Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. O yeah? Maka-ana-ana jud ta. O karon atong i-upload na pod ato ang handumanan sa Usakawit part 8. O magbasa ta sa ato ang mga comments katong last nga gi-upload na to nga handuman sa Usakawit part 7. Atong basahon ang mga comments. Ang first comment na to si Paul J. Manito. Salamat na sad idol sa handumanan kay diri sad ko makarelate sa tanan kaagi ug nasad ko'y mga katunan. Salamat idol sa imong mga drama bisan pa sa palamiay ug sa handumanan naara ko always nimo gakasuporta. Salamat idol, more drama pa. Salamat jud kanimo Paul J. Manito no. Nga ganahan jud ka sa atong handumanan maski sa atong palamiay drama gapaminaw gyapon ka. O salamat jud kaayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsunod sa atong mga drama. Ay kadong comment ni Paul J. Manito, relate ko sa mga drama nga bisan kapila pa sila nagbulag no, pero sila gapon ang nagkadayon lang ang nagkadayon. Ngana unta ang mga reality karon kay magtinta lang dayon sa kadali lang sa panahon. No skip ni idol para sad makatabang sad nimo. Salamat idol sa always nimong pag-shout out nako. Makalipay sa kaayo, more drama pa idol. Salamat jud kanimo Paul J. Manito no sa imong pagway skip sa mga ads. Salamat jud kaayo nga dako na kay nagtabang sa kuwas nga gasabot jud ka no. Salamat kay sa imong pagsuporta. Si Dilsam 99, hi sir idol. Nagsige pod ko paminaw sa imong handuman compilation. First comment pa nako ni kay busy ko sa work. Basta tuloy-tuloy lang paminaw nako. Lingaw gayud ko. God bless you sir idol at family. Kapaminaw gapo ni si Dilsam 99 no, sa handumanan. First comment niya. Niya tagsaraman ta maka-upload sa handumanan kay kasagaran palami ay drama man. Sumaw pa nila to pagbasa no sa ato ang kay Dilsam 99. O usbo nako Dilsam 99, salamat jud sa imuha sa imong pagsuporta nga naadud ka pirmino ga paminaw maski sa palimi drama o sa handumanan. Salamat jud sa imuha diha. O salamat jud pod no sa imong pagway skip. Si Ma'am Balbina Tapales, salamat sir sa another upload nimo. Nalingaw jud ko sa imong pang-upload palimi man ug handumanan. Padayon ko naminaw sa mga drama nga imo gina-upload daghan ko'y nakuha nga pagtulunan ug mawa akong kamingaw sa akong pamilya. Ug thank you sa kanunay nga pag-mention sa akong pangalan sir ug amping kanunay diha ug God bless. Amping po diha ma'am no sa imuha diha. Amping po diha ma'am Balbina Tapalis. Salamat jud kay ma'am sa imong kanunay nga pagsuporta ug pagpaminaw sa atong mga drama. Maski sa handumanan kapaminaw jud ka ma'am no ug sa atong palamay drama pod. Salamat jud kayo sa imuha. Si James Panula, salamat sa mga drama idol and God bless watching Montreal, Canada. Salamat kay kanimo dia James Panula dia sa Canada no. Dili ka po di sa mo skip no. O salamat jud kay sa imuhang pagsuporta diha James Panula o amping-amping da no sa laing nasod. O usbo nako salamat jud kayo sa imuhang pagsuporta o pagsabot sa ako ano. Sa imong pagway skip, salamat jud kayo. Si Jod Plastico, nice jud kayo ang ning drama. Nice jud kayo ning drama ha, idol ba kay makarelate ta sa atong mga kaagi. Salamat idol sa inyong upload. Salamat pud kanimo Jod Plastico. Si Oscar Abedog, salamat ta sad idol, daghan na sad mahimong trabahoan idol. Salamat jud kanimo Oscar Abedog no sa imong pirming pagpaminaw. Kaduhang comment ni Oscar Abedog, basta idol bisag asa pa ka wa skip ni idol. Bilib jud ko ni Oscar Abedog no. Dili jud gapon sa skip. Salamat jud kay sa imo diha Oscar Abedog sa kanunay nimong paminaw o pagsulod sa atong mga drama. Si Laila Sidad, nice kayo idol. Salamat jud kanimo pod no, Laila Sidad sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama no. Lipay isod kayo ko no, sa inyo ang maudo na ato ang usay mong pag-comment Laila Sidad. Maudo na atong basihan sa atong mga pag-intro vlog. Salamat jud kayo. Ug mao to mga listeners no, tanan ga comment sa ato sa atong handumanan sa Usakawit sa part 7. Ug atong gibasa karon ug gi-appeal sa atong pag-intro vlog sa ato ang part 8 sa handumanan.
O dili na to dugayon mga listeners, ato nang sugdan ato ang handumanan sa usa ka awit part 8. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Napadas siya kaagi karon, mo kining usa ka babae nga taga Santa Catalina Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasagan nga Jenny. Anong imo man gibuhat na ko, Roger? Silo ako dyan. Wala ko itiyo ah. Wala mo tuyo, ah? Nakapamabdos ka! Ugbog pinduha ko dyan. Ang hinungdan nga. Tabo mo. Mabdo siya. Kung di saan man ni Ron, ha? Kinahanglan nga ako siya pakaslan. Kung dili, patay ko sa kaliwat sa babae. Imo lang yung giyosikan ang 5 katuig na itong relasyon, Roger. Supura ko, sorry ka dyan. Bila yung tingalita para susak-usa. I'm sorry. Kaon na, anak. Busog ko, ma. Na, ayaw siluti ang imong kaugalingon tungod lang sa lalaki. Magkakita ka paglain eh. Mahal magod ako sa Roger, pa. O gianugunan ko sila katuig na mong relasyon. Nga napunta lang si Slain. Ako ba ikaw lingawang imong kaugalingon? Aron, malimot ka sa kasakit nga naabot sa imong kinabuhi. Ha? Muadto kas bakulod? O, ma. Mato ko silang auntie. Magunsa mo ka dito. Magpawa ko sa kasakit sa akong dughan, ma. Pa. O kung sa gani, mubalik ko sa akong gitrabahoan sa una. Aron, malingaw sad ko. Sige. Magamping baya dito, ha? Mao da na hinungdan nga nibalik ka din sa bakulod. O, auntie. Aron makalimot ko sa gibuhat sa akong ex na ako. Ana, sige. Pundo lang sa dinhi aron malingaw ka. Ha? Mabalik ka sa imong gitabahuan sa una? O, auntie. Akong suwayan og adto kun pwede pa ba akong makabalik dito? Oo, maayo pa aron malingaw ka. Why problema? Pwede kay kang mubalik din Jen. Salamat, kuya. Hoy, Chay! Ikaw na? Ako yung tao ni Chay. Unsa man, mubalik ta ka din Mubalik na siya, Tricia. Ugma na siya magsugod. Maayo hinuon. Kay na, gimingaw na kay minimo, Chay. Uy, mo din na hinungdan nga ni balik ka din Chay? O, Chay. Kay gusto ko makalimot sa nahitabo na ako, God. Sakto rasad. Sakto rasad imong gibuhat. Yan, di balik ka din aron. Makalimot kas nahitabo nimo. Jen? Ya? Dali, nagod ka diyo. Yes, ya? Adto ako no si Boy Tebs be, kung napabay dagang soft drinks kay nagkinahanglan og daghan si Sir Mike. Okay, ya. Uy, nga may kay guwapa nga tindira ba? Brad, ako nang tindira sa una. Nibalik ra na. Usa ba daga pa? Daga pa na siya, sir. Og ako sad, daga pa sad ko. Mo ba? Mas ganahan ko sa bag-on mong kauban siya. Chay, na gusto makiksulti nimo. Kinsa man, Chay? Si Sir Mike. Unsa may tuyo niya na ako? Ay, ato lang good. Okay na bito nas kuya kay ato man ang customer ang makiksulti nimo. Salamat nga nakisulti ka na ko, Jen. Unsa di mong tuyo na ako, sir? Mahimo ba? Ayaw lang pag-share na ko. Mike na lang. Unsa di mong tuyo na ako? Diretsuhon talang ka, Jen. Ang gusto ko nimo. I love you. Nganong nanguyab man ka na ako? Ulitaw day ka. Minyo ko, pero buwag na ko sa asawa. Ang gusog to na ko nimo. Mahatag na ko ang tanan mo gusto. Klaruhan ta lang ka, ha? Wa ko mahangol sa imong kwarta. Oh.
Og dili siguro ganahan ni mo, uy. Tiguwang na kaayo ka. Oh, Kurayot na kay ka. Jenny. Ay, maodeng wa na magpakita si Sir Mike dinhi. Kay imo ding gibastad, Chay. Sayang nga, uy. Kung diri pa to nako, ako gitusugton. Mayo pag-imo na lang to, Chay. Unya, ikaw may nagustuhan. Di na lang ta mag-kiskot niya, Chay, uy. Kiwag yung ko'y gusto itong tiguwang nga. Chay, naabay ng regards nimo. Kensa man? Kanang trabahan di sa bagong gitukod nga gasoline station ba? Ha? Kensa may pangan? Si Christian. Ako po. Mauna siya, Chay. Ako po. Ako po. Hindi mo ba kami nakikita? Nasa harap mo kami. Hoy, suplada mo naman. Sayang ang ganda mo. Kung suplada ka. Ano bang bibilhin mo? Gatas. Shampoo, tsaka Yossi. Pabili. Wait, may customer pa ako. Pabili. Ang kulit mo ah. Sabi ko may customer pa ako. Ano bang bibilhin mo? Ganun pa rin. Gatas. Shampoo, tsaka Yossi. Yun lang. Tapos dito ka bibili? Marami namang tindahan dyan ah. Gusto lang kitang makita, Jen. Kilala mo pa ako ha? Siyempre. Nagtanong ako eh. Akin na nga yung pera mo. Hoy, ikaw ba? Ganun imo mong ginaminalditahan si Christian, ha? Ay, samukan kayo day uy. Bisan, daghan na kay kong customer. Gusto niya siya unahon. Sige kag soko-soko anang Christian. Naarabay giingon nga the more you hate, the more you love. Di na mahitabo, Chay. Kaya dili ko ganahan ang laki ha. Kaya bisyoso kay dagway. Kay dagway ay taas kay buhok. Ya, siga kay mata. Or yung tarsier. Oh, naunsa naman ka, Chay, nga nitaas man ang liog ni mo. Nangita kang Christian? Kinsang Christian. Si Christian, good. Katong Tagalog ba? Katong adik kay gnaw. Nida ako kay mata. Ikaw ba, naging kay problema sa iyang mata, no? Grabe, ha, sa di mong manulti, uy. Tinuod man sad. Imo mong yung tripan iyang mata. Ano siya? Kuya Christian, hi! Kumusta kayo dito? Okay lang, kuya. Hi, Jen. Iba ang dating mo ngayon, kuya. Nagpagupit ka? Pogi mo tignan. Thank you, Tris, ha? Mabuti ka ba? Napansin mo ako. Pero yung kasama mo, di man na ako napansin. Kuya Christian, saan ba ang punta mo? Dumaan lang ako dito, sandali. Pupunta na ako sa Bacolod eh. Doon ka na ma-assign? Oo. May bago kasing branch. Okay, kuya. Ingat ka. Kayo din. Ingat kayo dito, ha? Lalo ka na, Jenny. Ha? Mupauli ka sa inyo? O, Chay. Kaya na bi ako nga wa makauli sa amo. Unya, mubalik ka din, he. Tanaon lang. Sige. Pag-amping dito, ha, Chay? Salamat intaon nga nauli ka na, anak. Mingagay minimunak, oy. Ako sa mapa. Mingaw kay ko ninyo. Unya, kumusta ka naman, ha? Wanay sakit ang imong dugan. Okay na ko pa. Nakamove on ako. Maayo hinuon. Ay, kalamig. Tinis probinsya, uy. Bugno kayo ang panahon. Kinsa may ni-text? Number aman? Sawin ako. Sayang. Umuwi ka na lang sa inyong probinsya. Hindi ko nasabi sa'yo na mahal kita. Oh, kinsa man ni? Akong tawagan, Bi? Pasensya ka na dyan, ha? Pinilit ko si Trisha na magkuha yung number mo. Ano ba talagang kailangan mo, Christian? Ba't ayaw mo kong lubayan? Mahal kita, Jen. Kaya gumawa ko ng paraan para magkuhanta ka. Ayaw ko nga sa'yo.
Kasi bisyoso ka eh. What if? Iiwan ko lahat ng bisyo ko. Sasagutin mo ba ako? Maybe. Sige. Gagawin ko yun, ha? Para sa'yo. Christian, Kinsa tong gikasulti ni mo gabi, inak, nga nagtinagalog ka man. si Alogma. Ha? Kinsang alog ba? Tagalog magoy, nanguyab na ako. Aw. O niya unsa man, buotan man kaha. Naigamay nga bisyo ma. Pero gusto ko na siya mag-usab tungod og alang na ako. Oh, kung tanaw ni mo buotan, sugta. Nag-text na sab si Christian. Nagsige pangumus na sing giingon ako. Ako ning pinuangag sugot, pi. Jen, totoo ba yung text mo sa akin na sinasagot mo na ako? Oh, Christian. Sinasagot na kita. Basta, promise mo lang sa akin, ha? Iwan mo lahat ng mga bisyo mo. Oo, ginawa ko na, Jen. Totoo? Yes, dahil mahal kita. Salamat, Christian. Siya nga pala, pumunta ka dito sa Bacolod. Ipapasok kitang cashier sa bago naming branch. Sure? Yes, sige na. Pumunta ka dito, ha? Sa wakas, nakita na kita ulit. Oh, Ba't ka nakatitig sa akin? ano kasi, iba na yung forma mo ngayon, ha? Ang puti mo, tsaka maikli na yung buhok mo. Ang bagay sa'yo. Thank you. At hindi lang yan. Hindi na ako nanigarilyo. Kung gano'n, thank you, Christian. Ginawa ko to dahil sa'yo. Dahil love kita, Jenny. I love you. I love you too, Christian. Wa ko magtuo nga sa kong pagdi ni Christian. Mahigog mabaday ko niya. Tinuod yun ilang giingon nga the more you hate, the more you love. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Hazel. Ay, salamat. Out na gyud. Ang dali ko ga panghipos ani akong mga butang bi. Wow, dadali man. Asa ka, uy? Mansarina mo ni Brian Day. Aw, mao di ay. So, ikaw na sad may mo gasto, Siyempre. Ako may naitrabaho. Kaya si Brian nag-eskwela pa. Abi ni mo friend, no? Ako gid may gisayangan nimo. Ha? Gwapa ka. Bright. Kanya buutan pa gyud. Pero feel na ko, no? Dili ni mo deserve si Brian. Ngano nakaingon gud ka? Ang. So kagud pagkauyab ni mo, grabe na kay kag-effort niya, di ba? Pero siya, nag-effort ba siya sama ni mo? Supposedly, graduate na unta siya karon. Angay gani unta nga mas maning kamot siya. Kung love gid kaniya, dili kay pasagdan lang ka. Ikaw no, daghan kay kag storya. Ay no makabawi ra siya nako pohon kong mo-graduate na siya. I just hope so. Thank you, babe, ha, nga imo kong gidalin eh. You're welcome, babe. Naibaw na ka na ko. Gusto gyud ko nga special atong every monthsary. Swerte, gigi ko ni mo, babe. Swerte sa ko nimo. Kay bisan ka nos wag gyud ko nimo hatagig labad sa o. Sige na, ngaon na ta, babe. Kay gutom na. Sure. Wow! Na may pabuki si madam. Mao lagi ay. Kato gani akong giingon nimo, akong gichika nimo ba nga nakoy suitor? Day ambot lang gyud as in grabe kay siya makadag effort na ako ba. Imagine, wa pa gani nako siya sugtaha pero ikatulo na niyang hatag og buwak nako. Mao ba? Unya si Brian. Nakasuway na ba siya hatag og buwak nimo? Day, pila na ba mo katuig ha? Ayaw kog ingna nga wa gihapon.
Hmm, wa man. Ay, ambot ni mo, Hazel. Klaro na kaayo na nga he's giving you bare minimum. Kung sa una makasabot rata kay lagi, estudyante pa siya. Pero karon na naman ko siya trabaho. Day, Nahibaw ko. Moabot at sa imong huna-huna sometimes nga gusto pug kang maka-feel nga special ka. And ma-feel ra na nato kung na ay guy nga mag-effort, diba? Hunya, you try na ba kag-open up ana niya? Basin og kuwang na mos communication. wa sad. Try og open up ana niya. Isulti kung unsa imong na-feel. Sige, day. Suwayan ako. Ano din ako makasulti ni Brian sa kung na-feel, uy. Pero sige lang. Suwayan lang yun ako. Babe, tanawa. Nindot ra? Nagpalit kag bagong sapatos? Oo. Treat na ko sa kong kaugalingon, babe. Oh, nice naman, babe. Angayan ka. Thank you, babe, ha? Suya kay kugod mong ipalit ko. Bitaw. Mas maayos na nga rewardan sa di mo imong kaugalingon panagsa, babe. Hoy, day. Naunsa ka, uy. Ha? Wa naman. Wa good. Si Steven, ganina ra gid sige tan-aw nimo. Nangutanan ako kung naunsa kuno ka. Mura man kag nailawom kang Ginoo na good. Si Brian mangguday. Ngano naman sad. Dili man sa ingon nga nang winta ko, ha. Pero ganing makapamalit siya butang para sa iyang kaugalingon. Pero bisag kausa, wa pagit ko makasuway nga gipalitan ko niyag something. Bisag buwak man lang. Oh, see? Muna akong giingon nimo. Mao gani nga angay lang nga istoryahan gina ninyo. Ikaw, ikapila na ka nakapamalit para niya. Ni gasto para sa inyong date. Pero siya, bisag ginagmay lang nga butang, wa gyud. Day. Buwagan pa na nimo aron dili na ka mag-antos. Anak man hinuong kastaho nga way effort nimo, uy. Usik-usik lang yung kas imong oras, ana. May pag si Steven imo. Day. Happy birthday, Hazel. Ha? Hala, ayaw kog ingna nga nalimot kasi mong birthday ron. Tuod no, birthday man din ako ron. Unya, unsay plano nimo? The question is, unsay plano ni Brian sa imong birthday karon? Ha? Ngit-ngit pa man ini sa suwed. Subuti pa sabot. Wa pa siya naabot. Tawagan ako. Babe, sorry ha. Malate ko kuli ron. Ha? Asa day ka? Kuyod ni sa akong mga barkada ron, babe. Mao ba? Nahibaw ba kang birthday na ko ron? Ha? Sige, unahan na ng mga barkada ni mo. Bye. Sige, day. Inom pa ta. Hoy, hinay lang ha. Wala ba ka maanat og inom? Gusto kong maghubog, tay. Day, Hazel? Steven? sorry day ha. Ako lang gipaapa si Steven. Hazel? Okay ka? Thank you ninyo ha nga. Energy kong giubanan karon. Uy ka so, Hazel. Basta friend, kung naman gani kay problema, tawag ka lang ba gid mi ha? Anong karon ba ka na uli? Mas maayo tingali nga magsulti tagtarong Brian. Hazel, Dili na ko. Oh. Undangon na tani. babe. Naibaw man ko pa nga dili ko ingon anak importante nimo. Sukad ba sukad? Wagid ko maka-feel na special ko para nimo. Hazel, Nagtuo ko nga moabot ra ang time nga mamawi ka na ako. Pero sukad lang nga nakatrabaho na ka. Masuwa naman hinuon kay oras na ako. Mismo gani sa kong birthday, nalimot ka. sorry.
Unta disulti ka na ako, Hazel. Unta ni sulti ko nimo. Pero na-realize na ko, Brian, kung love gid ko nimo, dili man ako ang mangayo nimo ni mga butanga in the first place. Kay kung love gid ko nimo, willing kang mohatag na ako ni mga butanga bisag dili pati kaingnon. Naibaw kong bago pa mong nagbuwag ni Brian. And willing ko magawat ni mo, Hazel. Steven, Sa ano po nakagusto no? O dili ko gusto nga mag-usip pa og oras. huna-hunaon na ako, Steven. Sa ako nag-ingon ni mo, Hazel. Andam kong magpaabot mo. Ay, love kayot ka. Steven. After 8 months, gisagot ako si Steven tungod kinakita na ako niya ang efforts nga wa gid ako makita ni Brian sa pila na mo katuig. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa dahil siyang kaagi karon? Mo kining sa kalalaking erektuyo sa Davao City. Ang atuang tatampo, nagdasagan nga Dennis. Go! Ato ta sa haunted house ta. Ha? Hadlo kayo gawin. Tiyo lang uy. Talawan na gunin mo eh. Sige na bo. Dalan tag flashlight ko. Ungunin niyo na dito. Ha? Unguon. Tuom ka na uy. Way ungoy. Dali na. Na ako'y flashlight din eh. Duha ka buhok. Tagsa ta. Bantay ka. Mauli lang tanay. Dili gaw. Wala lagi ungo lagi. Talawan sa dimoy. Kaya na din ito taon na na. Uy! La! Tugaw! Tugaw! Ah! Uy! Go! Unong go! Unong! Ayawan sila! Uy! Nahadlok sila! Kamu ha? Hala! Lagot! Lagot kit sila isa. Ha? Dali na kita na sa managal dagan. Adto na kamo puyo sa Sibugaw? Ugaw. Adto ko patiwaso ni mami ug daddy nako. Taud ba ita magkita ini? Ana gid gaw. Amping din niya. Amping sa dito gaw. Unsa? Muadto ka sa tong farm? Oh, mami. Maayo hinuon nak. Maayo gyud na. Kay taon-taon na sad baya nga wa ka makabisita dito. Gamay ba ka atong last ni mong adto? Mao lagi dad. Don't tell me, Dennis, nga hagbong ka na sad, ha? Mami. See? Ay, mao nang gusto kang muadto sa farm kay naglikay kang makasab-an na mo din, he. Mami, pasagdi na lang gugugod. I'm your only son. Exactly! You are our only son. Pero unsa na lang ikasulti sa uban namo, ha? Nga wa may makapitol sa kagahi sa imong o? Nga ikaw raman gid untang usa ang among anak. Han, relax. Let him enjoy his life and pasagdi siya nga makat-on siya sa iyang mga sayo. Mao tingaling wa gyud na makat-on ang bataa because you are too easy on him. Bahala mo diha. So, kanusa magamular ka? Go! Kumusta? Go! Mas di gwapo mo karon? Salamat, Gaw. Bibisita ko, Gaw, kay napulaan ako dito si Boy. Mo ba? Pila na kakabok chicks imong nabiktima dito, no? Gaw. Kay numdum ka itong duwa ka mga bata nga nang hadlok na to sa una? Oh, oo. Si Kuan, si Ruth ug Isa? Oh, nganong day? Asa naman sila ron? Oh, niya ba magyapon? Pero mga amiga na to nako ron. Mao ba? Good. Mubaos ta nila, Gaw. Ha? Say boss. Mubaos na. Ingna sila. Padtua sila sa haunted house unyang gabi. Kita na si mga hadlok nila, Gaw. Unsa gaw? Gaw, sure ka nga mga nito ron? Ha? Mga ni sila? Oh, lagi.
Sure lagi ko gaw. Ako duging nan. Pero nga nung wa pa sila hantod karong gaw ha? Nga no gaw? Gaw. Babae nga patay. Tanaw gaw. Nagkadugo siya gaw. Manawag ng pulis gaw. Dali. Gaw. Oh, gaw. Balik ka sa agi gaw. Balik ka sa agi gaw. Gaw. Nawala gid na yung babae nga. Nagbuyod gani. Hoy. Uy! Sige man gid mong panghadlok na mo ha? Gisultihan mi ni Boboy daan nga maong gusto kang paanion mi kay imo ming hadlokon. Mo nang giulhan na lang kanamo. Okay ra gaw. Wa, di mailhan. Sorry gaw ha. Bilad. Ikaw ah. Sige katawa. Tingalig, bati kay kagnaong no. Maong hangto doon, wag yapon na nimo tangtangan ang maskara nimo nga imong gisulob. Sukat ganina sa inyong pagpanghadlok na mo. Ayay, day haladay. Bati kuno kag naong day Bati bitaw. Sige maskara. Di ay ha? Bati kog naong? Anya, unsa na? Bati kog naong para nimo? Day, dali na oy. Dili ko gusto makigatubang sa tao nga hambugiro. Oh, babush! Uy. Go. Gusto kong kigila-ila itong usagaw. Katong nakamaskara. Sige, kaon una diha ha. Kananang snacks nga akong giandam para nimo. Salamat eh. Ma, niyan ako. Oh, mas maayo. Kay di akay bisita. Ikaw? Hi Isa. Biyaan una ta mo, ha? Nag-unsa ka din eh. Nibisita ni mo? Wa ko'y plano mo dawat og bisita ron. Kadiyot lang. Pauli na. Kay dili ko makigistorya nimo. Unsa ka? At nga mo siya sa eskwelahan? Ogaw. Karon pa ko naka-feel og sama inid gaw sa usa ka babae gid gaw. Aw, ikaw gaw? Bye ninyo. Hi Isa. Ikaw na sad? Nag-unsa ka din eh. Ano bang samok makay ka? Wa ka ni eskwela? Sa pagkakaroon, naundang ko pero kung pohon kung sugton ko nimo, magtarong na ko. Unsa? Tara na. Snacks ta, libre na ako. Dili ko, busog ko. Sige na, good. Sabay na lang na ako. Masuod na naman imong bike sa luyos akong sakyanan. No thanks. Kadiyot. Uy, Flat akong bike? mao ganing sabay na lang ka na ako. Time para good. Ikaw mo'y nag-flat, ani? Ay kabala ka. Ipadara na ako nag-vulcanizing ugma. Sige na, sabay na ako. Dili ko. Dili ko masabay ni mo bahalag maglakaw ko. Oh, ayaw good. Ikaw no, artigay ka. Pasalamat gani ka nga gitagad di ka. Nga kung buto na no. Probinsyana kay ka. Bahala ka. Gaw. Wam ni kay gosgawas din eh. Gusto kong ma-relax lang una ako gaw. Mao ani lang una ko dre. Mag-usa naman ko si Manang ni ka din eh. Gaw, abin mo. Luoy bagay sa Izay. Nga naman. Sa hospital, uy. Mag-usa sa kasi mana kay gilantan og maayo. Saon mo gud na flatan mo gud kuno siya kausa sa iyang bike. Unya, timing kayo nga nag-uwan to gyud. Nya, nara ba nay heart disease si Iza? Kung kinahanglan na siyang mag-amping. Unsa gaw? Sige. Dawaton ko ni imong bayad hulip sa among nabayaran sa hospital. Tugod kay ikaw man daay nakasa. Pero in taon ayaw na tong usba, ha? Sorry kayo. Diha. Sorry gi kayo. Ma? Isa? Sorry. Nangayo na siyang pasaylo na ako siyang nabuhat nimo.
hala, biyaan una tamo. Nagunsa pa man ka din eh. Sorry kay Isa. Naibaw kong naglagot ka na ako, pero Diha ka na. kadiyot lang. Sa ba? Buhiit ko? Okay, nakagusto ko nimo, okay? Og karon pa nin ako ma-feel. Wa ko may bawog unsay inaan nimo nga gusto kong mag-effort gyud ko. Mag-effort kog maayo. Oh, probinsyana ka lang pero lahi ka sa mga babae nga akong naagian. Dili ko dautan nga pagkatao, Isa. Please, hatagi kog chance. Ila-ilahaon ako before ko nimo i-judge. Thank you, Isa, nga gisugot na gyud ko nimo. And promise, di tagi ka pasakitan. Promise ha. O lagi. So, kanisa mo ko mo ipaila-ila si mong parents? Karon nga week. Dadon ti ka sa amo. Unsa? No way! Dili ko musugot nga kanilang babayhana imong ikarelasyon. Mami. Ayaw kong supaka ha. Kung magtuman ka man gyud sa imong gusto, Dennis, wa kay masunod gikan na mo sa imong daddy bisag piso. Mom. Dennis. Og dili na nimo ma-enjoy ang mga butang nga gi-enjoy nimo karon. I-prove na ko nimo, Mami. Nga kaya na kong mabuhi. Bisag wa ni mga butanga. Dennis! Isa, dali na. Manglayas na din eh. Dennis. Dili sa blalim ang among naagian ni Isa tungod sa akong inahan, pero gi-fight gud nako ang akong love ni Isa. Hangtod nga nilabay ang pila ka tuig, nakadawat ra sa mami namo. Ug sa pagkakaron, minyo naming Isa. Ug may duha nami ka anak. Dini na lang kutob ug daghang salamat. RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Magaling sa kababaeng nga taga Danao City, Cebu. Ang ganun matatampo, nagdasangan nga Christy. I love you, Christy. Oh, Ronald. Una'y tinuod, Chris. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Ang tinuod na halt. Ganahan sa kunin mo. Kung mo na, uyab na tax. O na, ako na kang gisugot. Salamat, Chris. Basta isaad lang ka na ako nga, dili ko ni mo binuangan. Oo, ako na iso adi mo nga. Ikaw ra gyud ang akong mahalon. Ug wa na ilain pa. Ha? Uyab na mo ni Ronald? O, day Belen. Ay, nagbunga gid ang pagsigid niyag anhis atong trabahoan. O, taon, day. Kay, naluoy naman ko niya, uy. Maong ako na lang siyang gisugot. Nahala sige day. Ayo-ayo mo sa inyong relasyon. Ma, si Christy, akong uyab. Mayong adlaw, tita. Oh, bayog adlaw sab. Guwapa ka man di ay uyab, Ronald. Salamat, tita. Saan ang imong kauban, Ronald? Akong uyab day, si Christy. O di ay? Oh. Asa man sa ka nagtrabaho, day? Tindira ko sa gamay nga butika. Ha? Tindira ka lang? Uy! Noong saguling taon ka, Ronald! Kaya bagbag-utok ni mo. Kada kang mabay din is kalibutan, unya ka na yung tindira ang imong pili. Kung manguyab ka ni ka, pangitag parehas ni mo, yan ay nauman. Muo na lang ko di mo, Ronald. Chris! Chris, wata ko! Kasakit pag manulti siya gigsuon. Chris! Bahala ka niya, Ronald. Unsa? Lain kit batasan ang magwang ni Ronald? O, day, uy. Ginaong pagyug ko niya. Nganong ako kuno may gipili ni Ronald nga tindira ramang kuno ko. Hilasa gud niya, good. Paita ni watay mahuman, uy. Daog-daogon raman ta. Unya, unsay plano ron nimo day? Makigbuwag ko ni Ronald. Ronald. Dito magbuwag, Chris. Pero Ronald, wa ko magustuhis imong maguwang. Anong day? Wa siya labot sa tong relasyon. Bisa na. Diligya po ta magmalipayon. Kaya na mo supak sa atong relasyon. Maong magbuwag na lang ta. Christy. Unya, okay ra ka day nga wa na mo ni Ronald. Kinahanglan nga akong tunan akong kaugalingon, day. Gawa na siya. Kay lisod kayo, day, uy. Uyab mi ni Ronald, niya.
Wa ko magustuhin sa iyong igsuon. Nakasabot kay ko ni mo, day. Maong sakto ra pud uy nga nakigbuwag ka ni Ronald. Day, wa man day trabaho ron. Unsa man man laag ta na. Asa man sa tamang laag? Ay bisag-asag ko kanang malingaw ta ba? Ay, ato lang tagpasa day, uy. Pahangin ta ba? Ah, sige day. Nya, dinhi lang ta. Dinhi lang ta, day. Nindot dinhi kay hangin kaayo. Og daghan sa tag makita nga mag-agi-agi dinhi. Ah, sige day. Ani lang ta dinhi. Uy, go, Bilin! Uy, ikaw, Junjun! Hoy, ikaw mo gud ini. Nagunsa ka dinhi? Suroy-suroy lang god, bawa sa kalaay ba? Ah, mao ba? Ay, ila-ila mo sa akong amiga. Si Christy. Uy, hi Chris. Hello. Day, nang regards ba ni mo si Junjun? Pag sure diha, uy. Lagi! Ug murag nakagusto man to nimo akong igagaw, day. Uy, ikaw diha ron sige kagara-gara ha. Nangagit og number nimo. Unya, imong gihatagan. Kay syempre naman. Paabutan lang kay manawag na to nimo. Salamat kay imong gitubag, Chris. Nganong nanawag day ka nako, Jun? Ganahan lang ko nga magkasuot ta. Ha? Okay na nimo kukuhaon di ka sa imong trabahoan? Nakadultol day ka. Oo, gisultian ko di ka bilin kung asa dapit ang inyong gitrabahoan. Anaon di ka niya, ha? Ayay, murag mao na gid ni da. Naunsa ka, uy. Kita kang nas at bang? Oh. Uy, hala. Ang imo man ang igagaw si Junjun. Yes na yes, siya gid na. Og sure ko nga ikaw ang giatngan anak day. Salamat nga niuban ka na ako nga magkipanuroy ha, Chris. Maikog ta nimo, uy. Ganiha ra kag hinuwat nako. Ingon ana gyud na basta mahigugma, Chris. Anda magantos. Junjun. Basi makaingon ka nga presko ra kay ko ha. Kay bago mabiyatan ng kaila pero gusto lang gyud ko mahibaw ka nga nakagusto ko nimo. I love you, Christy. Junjun. May paglaom ka ako nimo. Pwede hatagan sa ko nimog time sa pagunahon na, Jun. Nakalitan man ko ini, uy. Okay ra, Chris. Makapaabot ra ko. Hangtod ka nun sa kamaluoy na ako. Nganong man mo sugtang akong igagaw day? Kuan day. Ngano di ewo kay gusto niya? Aw, buutan man siya day, pero ampot lang ba, uy? Inamig ko lang yun ang akong pagtanaw niya. Aw, kun mao na. Klaruhi lang na si Junjun aron di siya mulao. Chris, taod-taod naman gyud ko nga nguyab nimo. Hangtod ba karon? Wa pa gyud ka maluoy na ako. Dili ko gusto magpasakit ni mo, Jun, kay buutan ka. Pero, wa man gyud ko'y feelings ni mo, eh. Nga sa ato pa, di gani mo madawat ang akong gugma. Ami ko lang gud ta, Jun. Pwede mo hangyo, Chris. Unsa man na? Sugta lang gud ko. Ha? Ato lang suwayan ba? Basig, bisan pag usa ka buwan na gud. Aw, kung di gyud ka may gugma na ako, buwakin na lang ko. Jun. Sige na, ha? Suwayan lang gud nato. Suwayi ko, ha? Sige na lang, uy. So, kita na? Uyab na ta? O sige, sugton ti ka. Pero inigabot sa kabuwan. Kung dili gyud ko mo batig ug mani mo. Buwag na ta, ha? O, lagi. Sige, deal. Uy, kakuyaw ko ninyo, kuy. Ako lang gihatag ang iyang gusto, day. Unya inigabot sa kapuan, buwag na mo. Oh, mao gini mahitabo. Kung inigabot sa kabuwan, di gyud ko mahigugman niya. Oh. Uy, unsa man ni? Hala, kaklaroan na, buwag og chocolates. Hala no, ang buot ako ipasabot di inigikan. Ay asa pa si mong uyab. Salamat day sa imong gipadanga chocolates og buwak Jun, ha. Ganahan ra ka? Oo, uy. Kanindot ato, Salamat, Chris. O nya, asa man taron? Ikaw, kung asa gusto nimong suruyan. Ato lang ta daplin sa dagat. Sige. Kadita. Ha? Singot naman kayo na imong likod, uy. Klaro kay ang basa, Diam ko yung towel nga wag gamita. Kadiyot, kay trapuhan ti ka. Kanindot akong gibati nga akong gitrapuhan. Naunsa man ko. Mingaw naman hinuon kong Junjun. Nadaka ako sa iyang pagka-caring. Naibaw ba ka kung unsarong pizza, Chris? Pizza utsuron. Og mao ra ng pizza nga mubiyan ako nimo.
Ha? Nga naman? Nalimot ka nga, usa naman kabuan ta, sukad nga gisugot ko nimo. Oo, di ay no. Og may bawo ko. Nawa gyud ka bati agugman ako, maong muhunong na lang ko sa akong gibuhat nimo. Og manginaot ko nga makakita kag lalaki nga imong higugmaon. Ikaw na ang lalaking akong gipangita, John. Chris, Sa sinugdanan. Wa ko'y gugma nimo bisag kamay. Pero sa imong gipakita nga kaayo na ako. Sa imong pag-care na ako. Na-in love na ko nimo, John. tinuod ka, Chris. Oh, John. Love na ti ka. Salamat. Salamat, Chris. I love you. I love you too, John. Dili gid matagaan ang dagan sa panahon. Parehas na ko nga sa sinugdanan, wa ko'y gugma ni Junjun. Pero sa ngadto nibati ra ko niya og gugma. Sa pagkakaroon, minyo na mi. Og wa sa ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ang napadas ang kaagi karon, mao kining usa ka lalaki nga taga GP Laurel Malungon Sarangani. Ang kataman tatampo nagdasangan nga Muloy. Ikaw, kanusa pa man ka manguyab, uy. Sa tanang akong igagaw, no? Ikaw lang giuyab yun. Sige lang, gaw. Wa pa lang kusulti ha. Wa pa lang moabot ang babae nga para gyud ako. Eh, di mo na moabot, oy, kundi ni mo na pangitaon. Sa man ka, paning kamot nga makauyab ka. Kay kuya ko maulit taong guwang ka. Gaw. Sakto sa lang akong igaagaw na. Yun lang na tuod ko nga makauyab. Kay kuyaw kayo kun maulit taong guwang ko. Dong, Muloy! Ate Jessica, oy. Asa man ka paingon? Tokos merkado tayo na baliton. Ikaw, asam ka? Mato ko sa akong igsuon. Kay naabot man ako pag umangkon nga gwapa gikan sa Davao. Kinsa man ang pag-umangkuna nimo tay? Si Laika, good. Nauli hindi si Laika. Laika? Katong gamay nga babay? Murag mao na gaw. Nauli na di ko ni sa ato. Ya, unsa may plano nimo, ha? Akong pamisitahan gaw. Uy, Dong, Muloy. Ikaw manggudi ay ni. Ayon sa may ato ni mo, Dong, ha? Kuan nang pwede ko mamisita ni Laika? Si Laika day mong tuyo. Laika! Laika! Ma? Ay, di ay nangita ni mo, oy. Kinsa man, ma? Hi, Lai. Oy, Muloy! Kumusta? Okay ra. Pag-istorya sa mo diha, ha, kay napakoy buhaton. Samot mong kagwapa, Lai. Gwapa nga putot. Sige lang, putot. Gwapa mo sad. Ngano di ay niaman ka? Gusto na akong makita ni mo. Naibawasab ka no, ani ako. Si Kuan, Ate Jessica. Siya nagsulti na ako nga, nabot na ko no ka? O niyan, sa may atong istoryahan ron? Kuan, mag-istorya lang ta o gubat. Nonsaw ko. Sa koda nga, nagkita mi pag-usap ni Laika. Sige na, hinuod ko na niya. Anom ka ni? In love ka! Huh? Klaro na. Magsige na kung kagunahuna niya. In love. Murag, gusto ka gaw? Na in love na ko ni Laika. Iyay. Niya. Unsa man? Manguyab ka niya? Ha? Abala na. Ako sa'yo panguyaban. I love you, Laika. Muloy. Manay, tinuod Lai. Nakagusto ko rin mo. May chance ka ko ni mo. Loy, dili man ta bagay, oy. Ano naman? Taas ka niya, gwapo. Samtang ako putot ka ayo. Sige na, putot ka, good. Papa mo sa ka.
Sugto na nangugod ko. Sige na. Unya akong sugton ti ka. Dili ka kakatawan sa mga igaagaw. Anong gutuman mo rin lang eh? Ang. Nakakita ba ako sa mga uyab ng imong mga igaagaw. Mga gwapa o niya sexy. Samtang Kuha ako. ko'y labot nila. Basta ako, nahigugma ko nimo. Sugto na nangugod ko. Sige na lang, uy. Oy na. Ako na kang gisugot mo, Loy. Salamat, Laika. Bulakaw sa ko, ma? Oh, asa naman sa kapaingon? Bumisita ko sa kong uyab, ma. Hmm? Sa may uyab ni mo? Si Laika, ma. Laika? Kanang gamay nga babae? Oo, ma. Uy, nga rin taon nga kanamay imong gipili. Ma? Dili man mo parison, ana. Ikaw taas, unya gwapo. Unya siya. Oh, may hitsura man hinoon siya, pero putot kayo eh. Kung ka mo'y magkadayo, ng inyong anak mo na nagkadakag munyika. Ma. Lay, Unsa man, Loy? kuhaan ba? Dugay-dugay ng gida nga nakauyab. Minyo lang ta. Ha? Gusto na ko nga makita sa akong pamilya, Lay. Magminyo lang ta na. Ikaw? Kaya naman ka ni mong mabuhi na ako. Kayo. Aw, di magminyo ta. Lay, unsa mo ka? Ano ang hinuktok man ka, ha? Nag-uulang ko dong. Ha? Unsa may mo gaguluan? Dugay-dugay na ta. Dugay-dugay na ta nga nagminyo, pero hangtod karon wag yapon tay anak. Ay, sige lang. Di lang gyapon ta magpakawa sa paglaom. Maluoy ra gyapon ang Ginoo na to. Hatagan na gyapon ta niyang anak. Dong, nako ibalita nimo. Unsa man day? Mabdos na ko. Tinuod? Oo, lagi. Nag-pregnancy test ko ganiha. O dong positive. Kumaw na, kapit na ko mamahimong amahan, day. Oo, dong. Aray, Day, naunsam ka? maloy. Oh. Ay, sakit yung akong tiyan, dong. Ha? Uy, masig mga anak na ka, day. Dali, datong ka na ko sa panakan. Salamat, day, ha? Saan sa man? Sa paghatag ni mong anak na ko. Lipay sab kaayo ko, dong. Kaya, matawag na kitag pamilya kay may anak naman tao. Day, dublihon akong mga pagpaningkamot. Karon nga, may anak na ta. Ay. Dong. Oh. Ano si problema? Murag, apiki kita, day na. Kung raman akong kita. Anak yun na, dong. Yun saon, may anak naman ta. Sige. Pero sige lang, dong, uy. Antos-antos lang gud ta. Day, naunsam ka. Hilak mo ka. Lain kig sinultihan ng imong mama parte na ko, dong. Ha? Nanabisis mga tao nga nagdako na kong bisit sa imong kinabuhi. Utsa. Kay tinuod man bitaw, nga nagdagi malas sila ka sa imong kinabuhi. Ma. Wag yun ko makauyon anang imong asawa. Dili yun mo parison. Nga ginakuya, ginimalas ka nga naminyo ka. Sa una, ulitaw pagkahayain ni mo. Unyang karon nga naminyo ka, nailuhoy kayo ka. Day. Daan pagit ko. Ngawa ko magustuhi sa imong inahanag sa imong igsuon. Ay, napagunaw na nga, day. Ang importante nga, nagminahalay ta. Sige lang. Mapamasay pagsugod na to. Muabot rin po ng panahon nga mahayahay ang atong kinabuhi.
Oh, kumusta naman ang kinabuhing minyo, gaw? Ni agaw, medyo lisod sa pumarta. Ako sa man, ganahan ka makuyog na ko. Ha? Asa mo ka? Na ako'y pasudlan ni mga trabaho. O sa man ang trabaho ah? Tigbuhi og manok. Sa man. O sa man ang manok ka gaw? Karabang 45 days ba? Pero maolagi. Tingo bang sweldo inig harvest sa mga manok. Pero dako ka og bahin. Ano sa man, ganahan ka? Oh, sige gaw. Muban ko ni mo. Mananghilag ko sa kong asawa. Sige dong, masagot ko. Basin pa di ay mo ni hinungdan nga mahuastas kalisod. Salamat ay. So, ikaw lang unay bahala din niya. Hayo ka bala ka dong. Maninguha na ko nga makakaon ni. Gamay na gid ang kuwang. Harvesto na niya mo ng manok. Ano imong bahin, ha, Roy? Sudi sa 45 días. Salamat kay sir. Sir, pwede kong mupauli uno sa amo, sir. Kay gimingan kay ko sa kong pamilya gud. Way problema. Balik lang niya kung ganahan ka. Salamat, sir. Salamat ka na uli na ka dong. Mingaw na kay ko nimo dayog sa atong anak. Ako sabdong, gimingaw kay ko nimo. Unya, kumusta naman mo din ha? Okay na dong. Nakakaon rami kay gihatagan mami ni mama. Ni Anhi say mama de? Oo dong. Pero yung siya maghatod og konsumo din Kaluoyin ta ni mama sa. Hello, kayo dong uy. Kay manghurnal gud siya aron na siya mahatag namo. Nalipay ko sa mga sayran day. Ako sabdong. Kay gibati na ko nga nadawat ako sa imong inahan. Nakita tingali niya nga gibaliwaran nimo ang mga bati niyang gipangsulti sa mga tao. Mao tingali. Kay wa masagid ko musukol niya. Magindi akong gibiliban nimo day. Kay di ka makamaong musukol. Og di samot ang akong gugma nimo. Salamat dong. I love you. I love you too dong. Nalipay ko kay nadawat na sa akong inahan si Laika. Sa pagkakaroon, may duha mi ka anak og nagpadayon pang lig-on ang among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ang napadas siyang kaagi karon, mao kining sa kalalaki nga taga Southern Leyte. Ang atong matatampo nagdas nga Paul. Ay, lisod-lisod gining ako assignment na. Naglibog ko na yun sa ako ni. Ay, husto. Akong tawagan si Marie. Marie! Paul, nanawag ba lagi ka? Problema ko sa gihatag nga assignment ni ma'am ganiha, oy. Digid ko makamaong. Ngayon sa man, patabang ka na ko? Unta. Sige. Ako i-explain ni mo ha. Mag-video lang ko aron imong masabtan. Sige, Marie. Salamat kayo. Ay, salamat na sulba na ginako. Bright yun ning Marie, oy. Hi, Paul! Hello, Marie. Anya, kamusta man yung mga assignment ka, BE? Uman na kita ako. Nakamaorag ko. Salamat kayo, ha? Jesus, wala to, uy. Friend ba ka? Lipay ganagay ko nga, na ko'y friend nga. Gwapa na, bright pa yun. Atik ba ni mo dong? Tinuod bitaw. O, surete kayo ang makauyab ni mo. Ikaw, gyud. Bitaw, uy, kung may kinahanglan ka or may problema ka, niara ko nga andam nga mo tabang ni mo, Paul. Marie. By the way, asa di ka maniod to ron? Ay, dinira ko sa school, ay. Kay, may nangimbitar. Oh, invite na lang tika. Oh, sure, eh. Alagi. Maniod to man ko kauban sa akong mga amiga. At sa baybayon, kuyog na lang tana. Ay, yun lang eh. Mauwaw ko. Jesus, nga nagod ito nga mauwaw man ka, nga niaman ko. Mary. Sige na, good. Aron, makailasad ka sa akong mga amiga ba? O, diba? Nakay mauyab nila. Sige na. Kuyog na lang. Sige na lang eh.
Dali na. Mauwaw mo ninyo eh. Ayokot pag uwaw-uwaw. Marie! Tuara sila, oh. Dini kalingkod, Marie. Guys, sa dili pa ta mangaon, ako sa naipalailan ninyong akong friend, si Paul. Paul, meet my friends. Si Hannah, si RJ, Lovely, og si Trisha. Hi guys. Noon sa ka, uy. Mura pa kag nauwaw nila. Bitaw, ayaw pag-uuwaw, Paul. Uy. Bakit? Paul, pwede ka mahimo na kong close friend? Oh, pwede kayo. Wow, ani katawa na siya, oh. Sige na mo, uy. Mga na ta kay gutom na kaayo. Anya, unsa man? Okay na ka sa mga friends? Okay naman sad, mga sipat man sad sila. Mao gyud. Makawaog kalaay ko na silang imong ikauban. Dali na, Marie. Manuda na sa tong crush mo. Ay, salamat. Managid ko sa akong mga assignment. Makarelax na gid ko. Magkamit na gid ako kong cellphone. Uy, sila? Saan nanuwag? Number man eh. Hello? Hi. Kinsa ni? Nganong may number ka na ko? Si Trisha ni Uy. Katong amiga ni Marie ba? Aw! Ikaw din eh? Nako, in town. Wa ko makasamok ni mo? Okay ra. Wam sa ko'y gibuhat. Aw, istorya-istorya lang ta. Unsa may itong storyahan? Bisagot sa lang good. Hatagin na lang ko si mong Facebook account be kay mag-video call ta. Sige. Ako i-text ni mo. Oh, mo ba? Nagsige na din mong tawag-tawag ni Trisha? Oh, friend. Anya, naligaw na ka? Lingaw sad. Kay makalingaw mo sad si Trisha ikastorya. Maayo hinoon. Trish, ugma na po ta storya ha. Kay mapahuway na ko. Sige, Paul. Good night. Good night. Unsa ko? Mura man hinuon ko dadot lang ni Trisha nga nagsige mag-istorya. Nahigog man ako niya. Hala ka! Na-in love na ka, friend. Murag anak gid friend. Oo, kun mauna. Ipagawas na mong gibati, uy. Panguyabi si Trisha. I love you, Trisha. Oh, Paul. Manay tinuod, Trish. Sa sige na to og video call na in love dam ko nimo. May chance ka ko nimo. Musulti lang sa kunin mo tinuod, Paul, ha? Dugay naman ko nakagusto nimo. Katong una pa natong pinagkita. Kun mo na, imo na kong gisugot. Dili, Paul. Kay may uyab naman ko. Trisha. Nagsige bitaw ko huwat-huwat nga. Manguyab ka na ko, pero wa man cute. Unya na may nanguyab na ako mo, ako na lang gisugot. Maong sorry kayo nga dili na ko madawat imong gugma. Trisha. Sakit sa undugan, uy. Paita din yung mabasti daw, uy. Si Marie. Nanawag. Hello? Hello, friend. Asa di ka? Wala ka kadiri sa eskwelahan. Di ako sa plaza, friend. Lagot sa man ka diha? Namasin nga. Mawa ang kasakit sa kulugan. Uy, ang nagot in taon na naghilakman ka diha. Makita tabi. Wa day kasukta ni Trisha? Oh, friend. Kay may uyab naman din siya. Sakit na sa kulugan, uy. Ayaw ipugos ang imong kaugalingon sa babae nga may uyab na, uy. O ayaw sige laki. Napamukita ka hindi ha nga may mga uyab? Adto sa babae nga may gusto nimo. Sa babae git nga tinuod nga nahigugma nimo. Kinsa mo ko nabihan na. Ako. Marie. Paul. Sukad pa sa una.
love na ka na ko. Mari. Alkansi magud mi mga babay. Kay dili man mi makasulti sa mga gibati. Mo nga mo na lang intawong itago. Ang tinuod, Mari. May feelings naman sa ko nimo. Pero ako ning gipugngan kay di ko gusto nga magubang atong friendship. Hangtod nga nabalhin dito ni Trisha nga akong feelings. Pero wa mo ko'y swerte niya. Gusto ka. Ngano mo hilak mo ko sa babae nga wa na ko'y pag-asa. Nga niya man ka nga tinuod nga nag-love na ko. Paul. Salamat sa imong love na ko, Mari. Love kaayo ti ka, Paul. Ug manghinaot ko nga dili ko nimo binuangan. Dili na mahitabo, Mari. Tugbangan ko ang imong love na ko. Salamat. I love you. I love you too, Paul. Huwag ko magdahong na may gusto baday na ko ang suod na kong higala. Sa pagkaron, padayon pang ligon ang among relasyon ni Marie. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ang nagpadas ang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga taga-tagum Davao del Norte. Ang atong matatampo nagdas sa nga Miles. Mananghidot ako nimo kung pwede mo eskwela unta ako sa college. Muadto ko og Cebu. Unsa? Unsa man? Kinsa may masugo na ko dinhi? Imo kong biyaan dinhi? Nugon man sad ko. Dili ko musugot, Miles. Ikaw baya mo akong gisaligan dinhi. Imo kong problemahon sa bayranan dinis tubig og kuryente. Nahibaw ka baya yung masakiton ko, ha? Sige dili na lang. Ang ako niyang tambal. Ang dama. Ma. Hindi ka na ako nakapangumpra. Arang-arang kay naka-grocery ko gamay para sa bahay. Ay, wakong kita kasakyan para pauli. Uy. Miles! Oh, Archie? Asa mo ka ba dong? Padong na ko pauli. Nangita na lang kung akong kasakyan. Oo ba? Sabay na lang mo din sa multicab. Total, bahagian naman sa namo ang inyo. Ay, sure ka nga, okay ra? Mauwaw gid unta ko pero wa pa man gyud ko kasakay god. Sama ka eh. Pero kung dili okay. Dali na! Sakay na! Archie, salamat sa paghatod ako din sa bahay ha. Uy, kaso Miles ay. Ang importante nga, luwas kang nauli. Sige, salamat. Musod na ko. Sige, ato sa mi ha. Kay giduka na naman nga ako mga kauban. Mao. Sige, pag-amping mo. Si Archie tong naghatod nimo dinhi. Ma. Unsa man na siya? Nanguyab na siya nimo? Wa man ma. Maayo hinuon. Dili ko gusto nga mo na klase sa laki nga mo mauyab ha. Kana man na oray lang og kablis mga kuryente. Ma, buutan si Archie. Unyag buutan. Unsa ba ikapakaon na niya unya nimo? Tigali bayag magdugang-dugang lang niya na sa tong problema. Hoy Miles, kung maguyab-uyab ka man gani, kanang makatabang sa atong kapobre, oy. Dili kay kanang samutan lang ta. Ma. Salamat ha, nga nisugot ka nga manglaag taron. Salamat pod nga nisugot ka nga anhita dinhi mag-picnic. Abi nimo kining yuta Ang kang mama ba nga bahin nga gikan sa akong lolo ug lola. Pero nahalin na. Sukad mo gud ato na sakit sa papa. Wa na lain choice si mama kundi baligya na lang gid iyang bahin. Pero wa man gyapon nahimo. Tuon kinamatay man gyapon si papa. Wa na siya makaagwanta. Kanya, nahurot sa gid among kwarta. Oo ba? Oo. Mao sa hinungdan nga naundang ko sa akong pagtuon. Ug napugos ka man trabaho para ni mama ug sa akong mga manghod. Sorry ha. Ha? Ngano nagsorry man ka? Wala lang. Naluoy lang kung nagunahon na nimo.
na ikaw mo ay nagbaguod sa tanang problema sa inyong panimay. Why choice? Lisod. Kapoy pero agwantahon. Ako may maguwang. O kung dili sad ko mulihok. Akong mama pod ug akong manghud mo iluoy. Abi nimo Miles, believe kay ko nimo. Tungod kay independent ka nga pagkababae o bugihan pa gyud. Salamat, Archie. Miles, kung musugot ka lang, manguyab ko nimo. Archie, Nga na ka sa inyo. salamat sa paghatod. Sugod karon, ako na imong hatod og kuha nimo dinhi sa inyo. Ikaw gyud. Alam mo, uyab na gud ta. Sige. Higay bahala. Uy, ikaw ha? Nangawat kag gisa. Maya nang di ta malangid oy, di unya ka musugot. Miles! Oh. Archie, sige na, nakaw na. Sige. Good night. Good night po. Igat kang babayhana ka, ha? Marika! Basta na! Sakit na kayo ko po! Okay nga naman, sakit, ha? Angay lang na nimo tungod kay igat ka! Ma, husto na! Husto na, ma! Ha? Ansa? Husto ba? Husto na! Unsa? Nagsobra ka na! Hangtod ba ako personal yung kinabuhi mo pagluhilabtan? Madako na ko! Sakto na ko sa edad! Giing na natika nga ayaw lagi tong Archie! Ano magahi ka magyug-o, ha? Huwag kay ayong pagkaanak! Hunya ikaw, ma! Doon na ba kay Ayo? Dali ba? Ikaw ang tang-angay nga mabuhi na mo. Pero sukad lang nga nawa sa papa. Ako ni gaangkon sa tanang responsibilidad nga unta ikaw mo'y angay mo himo. Unsa? Unsa to, ha? Dinuod man sa diba? Ang papel na ko animbaya katabang. Taglabas sa iyong mga sinina. Tigluto. Ako, tanan, ma. Ma, di lang si papa mo inawa na mo. Asta pod ka. Sukad namatay si papa. Ay mo na laming kipasagdan. Jimbo. Babe, salamat nga di barog nagkita para sa imong kaugalingon ha. Mag-usa na kabuan nga nagpuyo ta. Babe, naibaw kong sayo ra kayo para moingo ka ani. Pero, babe, di na ko gusto nga mawa pa ka. Unsay mo tong ipasabot? Magpakasala ta. Makabuhi na mo ko nimo. Doon na ako'y pundo. Kaya na nako. Babe. Babe, please. Ay kong palibari. Babe, bahalti ka. Pero dili pa ko andam. Nagkinahanglan ako akong pamilya. Kinahanglan sa tika. Babe, sa iyong pangindaron karon kinalan unta nga ang imo ng kaugalingon na sad ang imong hunahunaon. Dili ka ba di malipayon o ba nako? Ha? Doon na ba ko'y pagkuwang? Babe, dili sa ingon ana. Nalipay kay ko nga pinangga kay ko nimo. Og nakita sad na ko nga naning kamot kag yun para nako. Pero babe, dili gihapon ko magbalipayon kung hangtod karon. Dili pa mi okay ni mama. Nagkinahanglan pa na ako kung pamilya, mong please. Patas ipay mong pasensya. Ubalik ka Malukoy sa inyo? ka. O ba? Hal kay tika Miles. Pero dili ko makahatag og assurance nimo kung napa ba kay mapaabot gi ka nako kung moabot ang higayon kung kanus andam na ka. Archie! Nibalik na kate. Nga nang nilayas mong kasi. Day dong, pasensya na. Nagpahungaw lang si ate ninyo. Si mama. Naara siya siyang kwarto, te. Dili kay siya mukaon kung amo pa kanon. Tagsa na lang kayo siyang mukawas. Sukad nga milayas ka. Wala siya ganang mukaon. Ma ni anak ko. Ma, sorry. Sorry kung nilayas ko.
Anak, sorry po. Pasensya na kung nanubran ako. Pasensya na pasagdan ta mo. Ilabi ka na yun. Dako kayo kung sa ganahimo di mo na. Tinuod, ikaw mo inisaho ta ng responsibilidad. Ngaunta ako mo angay mo himo. Pasensya na ka na ka. Ug mapasalamaton ko nga ikaw mo'y nahimo kong anak. Gusto na kasidad. Dili na ko manghilabot sa kunon sa may makalipay nimo. Pero hangyo lang nako nimo na. Ayaw itahon migpasagdi. Dili na ko kaya kung ako rag usa. Isaan nako. Mamawi ko nimo og sa imong mga manghod. Basta ayaw lang migpasagdi na. Nagkinahanglan kaayo binimo. Ma. Nak, kumusta naman mo sa Archie? Ambot, ma. Uwa ko mahibaw. Uwa naman siya magparamdam na ako. Anak, sorry. Nahibaw ko nga tungod na mo. Ilabi na gyud nako. Mayo na ko na una. Basi na uga. Dili lang yun para kami sa usag-usag. Ayo! Oh. Ayo! Si Archie ron, di ba? Oo, ma. Tingog ron niya. Lakaw-lakaw. Pasudla dinis ato. Archie, dong. Nahibaw ko nga nasayop ko sa kong pagtuon nimo para sa akong anak. Wa ko'y laing gihuna-huna, kundi ang ako rin yung kaugalingong gusto para niya. Pero wa na ko kahuna-huna kung unsay ko'y gusto niya. Tita, Dili na ko mababag sa inyong relasyon. Sa akong tanaw nimo, tarong mansad ka. Hog, malipayon sad si Miles nimo. Maungwa na ko'y pagsupak sa inyong relasyon. Ma. Salamat, ma. Deserve ni mong malipay, anak. salamat tita. Ug ako isaan nimo. Di na ko pasakitan si Miles. Malon ug panggaon ako siya. Archie. Nakita na ko nga ako nagkausaban sa mama. Sa pagkakaroon, doon namin negosyo nga sari-sari store. Og ako, nanarabaho isip call center agent aron makasuporta sa pagtuon sa akong mga manghod. Tungod kay gusto ko, nga bisag wa ko maka-eskwela sa college. At least ako mga manghod na lang ang makahuman sa pag-eskwela. Ug sa pagkakaroon, nagplano na pod mi ni Archie nga magpakasal pohon. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ang napadas sa iyang kaagi ka doon, mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Cindy. Baboy! Baboy! Ada kuat ang buka! Baboy! Baboy! Ano naman mo eh? Anong mga away mong nako? Baboy! Baboy! Pwede mo tapad og lingkod? Nganong ani man ka din mo lingkod? Dagag mang lingkuranan dito. Ikaw naman kung usa din hikod. Gusto unta ko nga makigdongan og snacks nimo. Okay ra? Wa ka giluon ako. Ha? Nganong luton man ko? Tanang classmates na to, hindi man ganahan ako. Unya, kaya abig dili sila ganahan nimo. Di na saday ko ganahan nimo. Ha? Kay bawo ka, mao nang bulihon kanila kay magpabuli raman sad gud ka. Pero ayaw ka bala ka. Sugod ka ron. Friend ko nimo. Dili ko nimo kaaway. Cindy. Uy, Cindy! Nakag-amigo kag baboy? Oh. Sige ka! Apilo niya ka na magsugog na mo, ha? No, sige! Sige! Sungog ka lang ko ninyo. Okay raman na ba? Basta kay friend ako si Jason. Cindy. Gamay na lang gid atong paaboton og mag-moving up na ta. Mao lagi. Thank you ha. Kay bisan tanan akong classmates, di ganahan ako pero ikaw nakig-friend gyapon ka nako. Buotan manggod ka. Pero baboy lang. Huy. Ayaw pagsulti anak gud. Tinuod man gud. Kay baon ako. Ha?
Kay baw ka nga nung sungodgon ka sa itong mga classmates. Tungod kay kuwang kag love sa imong self. Kay bisan ikaw gani mismo, nanaway man gani kasi mong kaugalingon. Cindy, Kinahanglan nga imo ng usbon. unsaon man? Kapuhi ay. First day pag gani ni ha? Unya unsa man mo give up na ka? Dili ko eh. Kinalan nga magpadaot ko. Dili ko mo give up. Good. Cindy, thank you gyud kaayo ha nga wa nimo gipasagdan si Jason. Way problema tita uy. Friend ako si Jason. Og bisag ka no sa kung maginahanglan siya nako ni aragi ko permi para niya. Ma, mag-jogging kami ha. Okay nak, sige. Pag-amping mo ha. Gamay na lang gyud ang kuwang mo. Daot na gyud ka. Ato na ta? Kuyogi ko, bi. Ha? Asa man ta? Nangayo mong kwarta ni mama. 2 weeks from now, ting klase na sad. Gusto unta ko mamalit og sinina. Di man ko kamao mamili, oy. Ikaw pili para nako. Sus, ulitaw naman gining akong best friend, uy. Abi ni mo, nalipay kay ko sa imong changes karon. Lahi na gid kay ka sa una. Mas nakita na ko ron ang Jason nga mas love na gid iyang kaugalingon. Og thanks to you. Kay kung di patungod nimo, di na ko makita ang akong worth as a person. So, kano sa mga planong mamalit? Magtanaw-tanaw na ako glain din eh, samtang nag-fit pa si Jason sa mga t-shirt nga una na akong napilian. Best friend, kani? Okay ba na eh? Bagay ba na ako? Kakwapo niya. Ano, Constantino? Di na mo classmate ni Jason ron. Makakita unta ka permi niya. Oh. Ha? Lahi na bayag gid kay si Jason ron. Sa una, bulihon lang to siya din sa eskwelahan. Pero karon, wa na, oy. Heartthrob na siya din ni. Hoy, di sa ka magselos nga daghan na ang babae nga magpatagad niya? Nga nung magselos man ko. Nga best friends naman mi. We, Stino, oy. Amigo ra akong pagtanaw ni Jason. Aw, kung mauman gali na, then good. Kay to be honest with you, di masad mo bagay ron. Si Jason nag-level up na, samtang ikaw, nagpabilin ra gihapon kung unsa ka sa una. Sheila. By the way, uy, regards to sa imong best friend, ha? Please? Sure. Sige, akong inon. Best, lahi ra gid no kung imo nang love imong kaugalingon no. Kay mas daga na kaganahan gyud. Ug daga na kay ganahan nimo. Kinsa goy mag-expect nga sa una bulihon ra ko, pero karon bisag kinsa na lang magpa-picture nako sa atong eskwelahan. Giganahan sad ka. Syempre, all my life wa gyud ko makasuway nga dawat ko sa akong mga classmates. Karon lang. Gidawat beti ka ha, bisag katong dili pa kaingon ana. I know, ug thankful kay ko nimo ana. Pero this time, lahi. Kana bitong ma-feel na nako akong value as a person. Kanang bisag wa lang ko'y gibuhat, bisan naglakaw lang gani ko sa campus, naibaw kong gipangkilig ang mga babae din nako. Okay. Gets na nako. Toad best, di ko makauban ni mong pauli niya ha. Ha? Nga naman? Mukoyo ko nilang Rose. Rose? Uyab di Jowo? Oh, best. Nang-invite man gud sila. Nalimot ka nga doon natin sabot. Wedding anniversary ni Papa ug ni Mama karon. Wala, karon dito. Nakatando na biya ko nila ni Rose da. Dili de pwede balibara na lang nimo? May kong kubist good. Pwede di lang sa ako muadto sa inyo ron. Please. Mamawi lang niya ako nimo. Ingnan lang sila sa Papa ug Mama nimo, okay? Sige. Thank you, best. Cindy,
May kita ka. Nga no, tikboy? Kuan ba? Sulti na imong amigo ha. Si Jason ba ha? Palayan si Ros. Kaya nagpaniid na ba si Joe nila. Kaya kung may bawa ni Joe nga uyab sila. Na. Tingnan ko sa'yo mabuti Joe niya. Unsa? Gitabangan lang ako si Rose. Need lang siyang tao nga maminaw niya karon. Jason, best. Maunay problema. Kaya imbis nga makatabang ka, makasamot na lang hinuon ka silang sitwasyon. Mas nagpalayo na hinuon si Rose ni Jowo. Di na nako problema. Kung giampingan lang niya si Rose, di na mawaan niya, oy. Jason, time palagod. Sultihin ko na ko tinuod, be. Uyab na ba mong Rose? Sultihin ko tinuod. Uyab na mo? Uyab na mi. Jason, ay bawo lang ka nga bago pa silang nagka-misunderstanding ni Jowo, pero nisingit ka. Wa ko mo singit. Si Rose may unang niduol ako. O take advantage ka sa maong sitwasyon. Abi kay nasakitan si Rose karon, ni pahimusad kasi ang sitwasyon. May ba, Cindy? Best friend lang tika, ha? Kung makasulti ka, murom sa kag-uyab na ako. Unless lang kung nagsilos ka. Oh. Soltera ko sa tinuod. Ganahan ka na kunsa. Jason. Nagtuo kang wa ako makabantay ni mo. Ganahan ka na ako. Pero sorry ha. Best friend ray akong tanaw ni mo. Ug bisan di pati ka best friend ron, di sa mahitabo nga makagusto ko nimo. Kay di ta bagay. Hilasa na ni mo manulti, no? Coming from you? Huwag ko mag-expect ka makadare kag sulti na ko, anak Jason. After all sa tanang nabuhat ako para nimo. Tingali kalimot kang ako rin ni dawat nimo sa una. Abi kay okay na ka? Nadawat ka tanan, makaako na kag panaway sa lain? Nako? Cindy. Abi nimo. Mas gusto pa to na kong Jason sa una. Kay katong Jason nga ako nailhan sa una. Dili kay baw mo pasakit sa laing tao. Nahibaw kung unsay sakto og dili. Tingali. Dawaton na lang ginin ako. Nga dili na ikaw si Jason nga akong best friend. I lost my best friend. Si tita. Ang mama ni Jason. Unsa mo kayang tuyo na ako? Hello, tita. Cindy, Jason is in the hospital now. Unsa? Ano? Unsa nahitabo, tita? Nagkakisig mga bunog. Kikulata si ni Joe. Kitabangan nila si Jason. Kiduo ko. Sa mga hospital karon, tita? Oh, hinay lang, ha? Ay, kadit sa... Kuhaon ako ang ulan aron ipasandig nimo. Okay na. Best, sorry ha. Dili na ito mag-iskot pa, anak. Gusto lang ko mga sorry ni mo sa akong nabuhat. Nagmahay kay ko. Nagmahay ko sa akong mga nabuyan ng istorya diyan ni mo. Jason. Please, hatagi kong chance. Please, balik na nako, best friend. Wa man kumawa ni mo, good. Ikaw raman. Maong pagpakaayo nagdali, ha? Kaya magkinahanglan yung kakusog. Mahayon para matikas imong pagpasakit og storya na ako. Joke! Until now, best friends paghihapon mi ni Jason. Ni-attempt siya og pagpanguyab nako pero bisag ganahan kaayo ko niya. Wa gyud nako irisgo ang among friendship. Kay tingali kung sugto nako siya, do na niya mausap. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa das yung kaagi ka doon? Maukining sa kababay nga nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Ang ito matatampo? Shawi. Mga nang ibang ning gibiyaan. Shawi, gusto na. Di na mo balik sa mama ninyo. Karon nga, wala sa mama ninyo. Shawi, magtinabangay ta din ni Hasbay, kasabot mo. Ikaw, kay ikaw may maguwang, napagyug kay mga manghod. Kinanglan nga,
kamao kang maningkamot sa mga lihok ko nung dinisbay. Kaya doon ako'y trabaho. Opa. O ikaw, Ken, ginahanglang magkaton kag paglungag og kanon. Aron si ate ni mo ay manglaba og uban pa. Opa. O sige na. Nara may maluto diha. Ug pagamping mo din niya kay mo trabaho na ko. Amping pa. Gimingaw naman ko ni Mama, ti. Ako sa dong. Pero sige lang dong. Kaya ni nato. Naapaman si Papa. Dili sa kanamo pasagdan. Ti, wala may bugas malungag ni, oy. Gutom na kay ko. Papa na ba si Papa, ti? Wa pala kitong. Sige na malaling do kay mauli si Papa, oy. Able! Si Papa na, ti. Able! Murag hupok na sa dong. Unsay pag-ahon niya, ha? Wa, Papa. Ha? Ay, wala may bugas. Kanina raman may nagawat ni mo pa kay magpalit ang datag bugas. Sa ato ba rin, wala makaon din eh? Wa lagi pa. Ganina ramang ganit ning gikutom si Ken. Letsa! Pa. May pagwak ko muli din eh. Kabuset biya din pagkapuyo, ay! Ti, gutom na kay ko. Unta may atong kanuna ni ti. Wa pa man ta nakapaniyapon. Nakatuog na si Papa sa kahubog dong. Kuandong kanang napa may pandi o gatas. Abang talag sa ana ha. Kanalan sa'y kana ha. Unya, ikaw ti. Ikaw lay o nagkaon. Kung nakay sobra, maulay ako. Sige ti. Dain na ni Papa, uy. Mura naman sig na usap sukad na matay si Mama. Wa na si ate mana mo. Iyan na laming pasagdan. Lord, ikaw na'y bahala na mo ni Ken, ha? Kaya itaw ni pasagdi. Kay bata pa kaayo si Ken. Mga anak, doon ako ipilaila ninyo. Kinsa na siya pa? Siya si Auntie Virgin ninyo. Pag sugod karon, ani na siya po yung uban nato. Unsa pa? Hi. Nasayod ko nga, wala ko makaatiman ninyo. Ang tinuod, nasakitan kay ko sa pagkawa ni mama ninyo. Maong, di ko ganaha mo uli og sayo din isbay. Tungod kay bisag asang suo kayo ning panimaya, mahinumdum ko ni mama ninyo. Pasaylo ako ninyo, mga anak. Pa. Pero ay kabalaka. Di si Auntie Virgin ninyo. Doon na ako'y kaabag dinis panimay. Ug sugod karon, di na tamo pasagdan pa. Ayaw mo ka balaka. Bisag dili ko inyong tinuod nga inahan. Pero isipon ta mo nga akong mga tinuod nga anak. Mao ka na, siyawi, Ken. Maong ayaw mo pabadlong sa inyong Auntie Virgin, ha? Bisag naa siya din sa ato nga makatabang-tabang, magtinabang ay gyapon ta. Ug di sad pwede nga ma-stress ang inyong Auntie Virgin tungod kay doon na mo'y umaabot nga manghod. Oh, unsa pa? Auntie Virgin, why sudan? Ha? Kuya uwan ninyo, no? Inyo kong himuong katabang din eh. Di ba waman may gusto na ako? Hala sige, pagluto mo diha. Total kamao naman mo, di ba? Kung gusto mo mukaon, hala sige pagluto mo. O paspasan na inyong mga lihok diha kay gigutom na ko. Unsa? Hoy, ayaw kong binalitahe ha. Tingaling nagtuwa kang mahadlo ko nimo. Ako nagsigilam na akong pasensya ni mo mataa ka. Og hoy, Shawi. Labito dito ako mga sinina kay naglisod akong laba. Unsa man? Dili ka mo tuman? Isumbong na kang papa niya nimo. Katuo pagbuutan si Auntie Virgin ti. Man di ay. Ayaw ka balaka dong. Di ka pasagdan. Kita mo'y mangusog din higay ato ning bayi. Di pala pa bagid ka niya siya mga sinina ti. Sige lang dong. Paghuwat lang ha. Nasayod kong pilit na siya magtugay din sa ato. Mula ka ako ha. Og ka mo pang limpyo o pagluto mo din he. Kinahanglan inigbalik ako limpyo na og nanay makaon. Nyoon saon man nga wala may bugas. Wala may maluto para sudan. Unsa? Naman ni mo ang sweldo ni Papa, di ba? Na ako gigamitan sa kwarta eh. Kini na lang 50. 50 pesos? Pag-budget mo kay dili akong sweldo yung amahan. Huwagin mo makaluto din eh. Nabalik naman lang ko pero huwag di pagkaon sa misa. Dili man paigong imong gihatag nga kwarta. Napay nahabiling gamay nga kanon pero sudan, paigo na namo ni Ken. Unsa? So sa ato pa na ni Goro lang mag-inyo ha?
Ikaw gibata ka ba? Maldita ka gyud ha? Ha? Maldita ka gyud ha? Gusto na, Ha? Kay! Gusto na ha? Ako na timaan na ko nimo. Ha? Sakit ba? Sakit na kayo! Hoy, ikan ayaw mo kapil-apil, wala labot. Ha? Uy, ito ba? Aray, di mo gibata ko bo. Maldita ka gyud ha? Aray, di mo ko. Sakit sa kong batang. Aray, sakit sa akong tiyan. Ken, ang kayong tawag, dali! Dali kayo, ato siya na sa ospital! Pa, sorry pa. Ano man ni Xiaowi? Ganong di man yun mo magkasabot ni Auntie Virgin ninyo. Sayop ba ko sa kung pagpadako ninyo? Kung doon na ganida utang may tabo sa imong auntie, ingon man sa imong manghod nga naa sa iyang sabakan. Ambot lang yun kung mapasaylo ba ka na ako. May gani kay luwas raw bata. Ang tinuod, waysa si Shawi. Virgie, Saan ako ang tanan? Shawi, pasaylo ako ninyo. Ken, dili magkikungilad o batasan ba? Kahiubos lang ko na hunaon nga dili mo makadawat na ako. O ayaw mo kapalaka. Kung dili mo makadawat na ako, mupahawa ko sa inyo. Dili ako ipugos akong kaugalingon ninyo. Mahal na ko ang inyong papa. Mao gusto na kong ampingan ang inyong manghod. Nga di asa ko sa bakan para dili na di mausab di kita bua. Mupahawa ko sa inyo. Virgie, Dili lang kay ako og ang anak tang umaabot ang importante. Naa pa ang imong mga anak. Nagkinahanglan pa sila sa imong atensyon. Pwede raon niya ka magduawan sa amo. Mubalik ko dito. Ayaw. Ayaw. Masagot na ko. Sorry kung na-feel ni mo nga wate kahataging chance. Di pa usap ko nga ako yung sa'yo nagpaka-selfish ko. Dili ko gusto na may katunga ni Papa. Pero nakita na kong nalipay. Kung mahal ka ni Papa, maong dili ko gusto nga siyang balik. Maong pasaylo ako. Shawi na sayod ko. Ug mahal ko sa kayo ang inyong amahan. Maong isaad ko nga dili ko gibong ka sa pagmahal sa inyong amahan ninyo. Tugod kay nahimo akong pinangga kayo mo niya. Auntie, pasaylo ako. Auntie Virgie. Shawi, salamat. Salamat. Sugat nga itong itabua, da na ako ang pagka-sincere ni Ate Virgin mo. Na-feel na mo nga pinanggaod minyen, dili bitinuod niyang mga anak, ug supportive sa si Ken sa bisan unsang mga butang para lang sa among kaayuhan. Dili na lang kutob, salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw sa kaagi karon? Mo kining sa kababay nga kasamtangan nagpuyo sa Canada. Agatong magtatampo sa nga Ana. Wow! Kanindot aning sininaa, uy! Feel na ko no angayan kay kaana. Hay, igo rin kita suya ani. Ano good taon? Palit ta para dili ka masuya. Kamahal ani. Pila man day na ba? Be? Ay, 899 na naman day na. Barato ra ana. Para nimo, kay maayo man ka. Wa kay hatagan si mong sweldo. Mo raman tanan imong kita. Nya, o pagi kay mga responsibilidad. Well, giswerte lang sa gyud ko. Kaya nagdako ko nga maayo kahimtang ang akong pamilya. Kung wa pa lang lagi ko mamugos no, di gud unta ko nila patrabahoon. Pero unsaon, ganahan man kay ko mo trabaho. Bahala gamay ang sweldo. Ang importante nga malingaw ko. Ay, ikaw na gyud. Ikaw na gyud ang bukod na pinagpala. True. Basta kay ako, go with the flow lang gid ko. Happy kay ko sa kong life karon, ilabi na gid sa akong love life. babe, unsa naman sa imong ipa-deliver? Imong paborito nga food. Ay, lagi na ba ako? Pero ano naman sa diyo eh? Anong nagpadapot mo siya ka? Narap ko yung mapalitan dali sa trabahoan. Nabay kantin dali. I know, babe. Pero, ganan lang sa gukugod nga makakaon kag lami. Babe, na-appreciate ako yung mga gibuhat. Pero please, ay nalipirmi ha? Iguman na lang kwarta ni mo, okay? Tigumon? Babe, ang kwarta, angay ng gastoon. Dili kay tigumon. Basta kahit di ko gusto nga gastuhan ko din. Sige na. O duty ba diwas ha?
Bye. Love you. I love you too. Ay, nanawag na sad. Hello, pa. Ay, salamat taon kay nakontak ng yung tiganak. Itubag lang yung taon ka. Sa may tuyo ni mo. Kuan na, magbabaga lang yung sa abong mga naong, ha? Si mama ni mo, wala tambal. Kuya, wala sa ko'y kwarta kay kapalit. Wala sa kay para palit og pagkaon na mo, nak. Anya? Mangayo na sa kuno ka nako. Naunsa man in taon mo eh. Iba mo pila resweldo nako. Wa ko'y kwarta dire pa. Maong ayaw pag-expect ka magpadako ninyo. Da. Kapoy. Nagtuo sigurong daghan kong kwarta. Hala mo diyo eh. 700, 800. Ay, 800 na naman din akong kwarta. Kanya, sunod si Mana pang sweldo. Saon man ako eh. Uy! Naon sa ka, uy? Oh, anong kalaong ba ni mo gihunahon na, di ha? Ha? Ay, kuan. Sapot ko sa kong papa, uy. Ha? Nga naman? Nagpadag kwarta. Then gusto niya nga na ako'y paliton. O gusto niya nga makita niya karon dayon ang akong mapalit. Yung saon, nag-withdraw pa man ko. Saon, wa pa man ko'y cash. Pila man di ay? Kuan, tag 2K. Mao ba? Oh, niapa man ko. Gamitan lang sa niyo. O nya, bayari lang ko if maka-withdraw na ka. Sure ka? Day, salamat kid kaayo ha. Salamat kid, day. Uy, ang sa'yo okasyon nga. Gatagam ko ni mga polo. Ganahan lang ko. Babe, kinahanglan pa ka yung okasyon para mo hatag ta? Babe, gasto naman sa good. Ayaw lagi paghuna-hunaan ang gasto lagi. Babe, lahi sa daba. Naunto ko'y ihangyo ni mo? Sure. Anything for you, my love. Saan sa mana? Ay, naktak mo gudog trabahanti nga mong kompanya. O sa ligkos na taktak. O wala ko'y ikabayad sa abong. Babe, pwede mo ipon na lang ko ni magpuyo. Ha? Temporary naman, babe. Samtang nangitap ko na yung trabaho ba? Okay na, babe. Uy, sus, ikaw pa. Sige, babe. Ako'y bahala ni mo. Ha? Buwam ka na ko og 10K? O, yads. Kay mangumpra, mangkugod. Kinahanglan gid kayo nga makakumpra ko. Ako lang unyang ilisan inisweldo na ko. Dako-dako ginaoy, 10K. Pero turga, amiga man ta. Sige. Masalig ko nimo. Unsa man tayo niyan, oy? Nakabuan ang nilabay. O kanyo kay ibayad si utang sa piso na lang. Sige mo kog ka-short, good. Pero sige lang, basta makakwarta ko, bayaran gid ka dayon. Ikaw ba? Nga namang pagkanaan man yung ka, oy? Bisag mo kay kwarta. Unsa man tayo kaya, oy? Itarang suod kita kamigan, no? O ako rin may naibawas yung mga kabuang. Ang kutom sa akong makaya, sabton ka. Pero please, yan. Sa'yo ko tao pasensya. Kaya nagkailangan siya tao kong kwarta, oy. Yads. Ayaw ka bala ka. Bayaran gid lagi ka. Babe, pila naman kabuan pero wa pa man gyapon kay trabaho. Kaon nga, may nidawat pa na ko. Nga naman. Ilisod na ka? Wala kay kwarta? Ha? Wa good taon. Kuan, gusto lang ko nga na kay trabaho ba kay syempre. Kapoy nagagasto na ko. Duda na ko, babe. Tungod ni sa kong cellphone nga gubaon ba? Sige nagkapaong. Base mag nanay mga nanawag na ko ba sa kong gi-applyan pero di lang ko makontak. Babe. Pwede pahuwamon ko ni mo kwarta. Ako lang ipalit og bagong cellphone para makasugod lagi ko trabaho ba? Ha? Pila man sad? Ha? 20K? Na, pasensya gyud ay. 5K ra gyud ako unang mapaloan nimo. Sige na lang, uy. Bahala na. Mangita lang kong paagi. Ka na lang una akong ilaw ng bi. Ay sige, dali. Ari ako dayon sa bahay kay magpinirmaha ita.
Day, pila naman in taon kabuan imong utang na ko, uy. Ayaw kong ingnang, wapag ka maka-withdraw. Sorry gid kaayo, day, ha? Na-busy gid ko, ay. Puro mang good card akong gamit pang bayad karon. Pero ayaw ka bala ka. Bayran lagi ti ka. 2K ra gud na. Ida na ko idagan, uy. Maugani. 2K ra, pero dugay ka nakabayad. Or basin, uwa na lang yun kay kwarta. Ha? Hindi makaabot ang akong kwarta, uy. Asa mo ka kung mautangan, ani? Babe, tara. Ha? Asa man ta? Mamalit tag cellphone. Or ang saban? Wala kay kapalit? Ha? Sultay lang ko gusto noon. Nakadungog ko nga na kay istorya sa cellphone. Kung naghuwam kag kwarta. Babe, sorry. Sa tinuod lang. Ang na to, ana. Ha? Paulin ako sa among probinsya. Pagbuwag lang ta. Unsa? Mas maayo pa og pauli lang una kasi sa ato nag. Aron makalimot ka sa tabo nimo. Pagka wala ka og laing nasod para malingaw ka. Mo pauli lang una ko diha pa. Una ko mo decide kung mularga ba ko. Mas maayo pa na. Pa, sorry. Ug salamat kaayo ni Judy, mama. Human sa akong kibuhat, wagin po magdumot na ako. Nak, ipasagdan lang ka na mo ka masayop. Aron ikaw mismo mo'y magka-realize sa imong gibuhat. Pero, sa ikapila pa man ka masayop, dili may tabo nga talikdan ka na mo limama nimo. Kwarta ka man uwa, dili imihubihan nimo. Salamat kaayo pa. Huwag pasaylo agit ko. Gusto kong mamawi ninyo ni mama. Anak, makita lang ka na mo ka malipayon. Malipay na sarpi si mama nimo. Kung na ito hitabo na-realize na ako nga akong ginikanan ra gyud mo'y naa ko permi. Bisag unsa pa mo'y akong kahimtang. O karon makabawi ko nila, nilarga ko og laing nasod. Karon, maayo na ang akong pagkabutang dinhi sa Canada. Kini nilang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong ko. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kagi karon? Mo kini usa ka lalaki nga tagbao, Cebu City. Apan anak karon sa Valencia, Bukidnon. Kada matatampo nagdasangan nga tuling. I love you, May. Tuling. Mo na itinu, May. Love di ka. May chance ka kunin mo? Bitawling, nganong mulimod man ko. Ganahan man sa kunin mo. Ha? Kun mo na, uyab na ta? Oling, ako na kang gisugot. Salamat, May. At kaya ni mo ba yun? Kauyab na mga kabay. Tindutap ta. Wag ikaw magtuubay rin nga. Sugton ko ni May. May pagkabay, uyab na ka. Ako yung taon wa pagintay na saag. Awo. Ayaw lagod pagpakawa sa paglaong. Makauyab na lagi ka. Hi, babe. Kinsay mong gi-babe, uy. Ikaw, good. Gusto na ko nga, babe, ang atong tawganay. Okay ra ni mo, May? Okay ra. Ginahan sa kuan. Inutong ko nang natay tawganay yun, di ba? Maog yun. Kuan de, babe. Gusto na ko na ko nga mag-swap taw SIM card. Ha? Noon, magod ko nga may baw ba kung kinsay mong mga ka-text. O gusto sab ko nga may baw ka kung kinsay mo text na ko. Aron ba wa tay gitago sa usa-usa, di ba? Okay ra nimo? Oh, sige. Ginahan sa ko, ana. Kay basin niya o nga kailan ka text-text diha. Wa, uy. Ambi mong simbi. Hindi may ni-text sa number ni May. Si Byron maning nag-text. Sa ato pa. Magsige na sila text-text. May ako pa nimo imo nang buwagan si Uling. Kay wa kay kaugmaon anak niya. Kay pobre kay na. Ari na lang kanako kay na ako'y motor.
Losan tawhana. Di lang ko magsabat ni May nga ni text si Rain. Tring. Wait na. Asam na bay? Sorry lang, good. Dagdagan sa kong motor ba? Imong motor? Hmm. Di lang ko ba Ikaw lang kayo na, pamugoy buhaton. Ikaw, good. Iniharagid ko si kontak ni May. Di mo ginumutumpag. Ay, hain mo ka ni Bayhana. Oy! Bay Tuling! Ngayon lang ka din eh. Oy, nganom day bay? Di ba uyab man mo ni May? Oo bay, nganom day. Ako magutong nakita nga nagsakay-sakay sa motor ni Rain. Unsa? Kadigid ka mo tubag tawgan. Kaya nagsakay-sakay na kas motor ni Rain. Nga naman di ay. Unsa may naaana? Uy, yawa ko rin mo. Yung nanaon ako rin mo pagtubag. May uyab taon ta, uy. Unya magkuyog-kuyog kaglain. Wa man may gihimong dautan, uy. Bisan na. Kailangan kipaminaw, uy. Uyab taon niya. Nag-angkas-angkas sa motor sa lain. Naibaw na pa ko nga, naibog na si Rain mo. Ni-text na siya nga, pabuwagan ko ni mo. Nganong giuli man na nimo ang akong SIM card? Ambil ako SIM card, be. Kaya makibuwag na ko ni mo. Tuling. Di ko ganahan ng babae nga daghag na mong magbuwag na ta, May. Doon nakabuwan ang nakalabay. Sukat nga, nakabuwag ni May. Manang gani kay, nakamove on ako. Kinsang nag-text ako. Ay, pwede ko makik-friend ni mo. Kinsang ni? Ako tawagan, be. Hi! Kinsa din eh? Ako si Yan, oy. Classmate ako si mga igagaw. Mau ba? Pwede makik-friend ni mo? Oo, pwede kayo. Kumusta yan? Okay ra. Yan, di ka busy? Dili man. Nga naman? Pwede ta magkita? Sige. Ikaw na yan? Ako in town. Kakiyat ka din mo. Buyag ha? Naunsa ka uy. Nituto ka manggod na ako. Yan. Mutuo ka kung inuti ka nga na love at first sight ko ni mo. I love you, Yan. Tuling. May paglawang ka ko. Dili na ka nako pantuson ning. Huwag kaganahan sad ko nimo. Tinuod? O lagi. I love you, Yan. I love you to Tiling. Pauli na raba ko. Ako lang kay hatod. Sige. Mo na yung nyo ha, Yan? O Tuling. Medyo layo-layo gyud. Pero okay ro eh. Dali. Dayon diri sa amo li. Ma? Pa? Nandi ang mong magpapa, Yan? Dali. Ipalailati ka. Ni aman lagi kay kuyog yin. Akong uyab, ma. Dayon dong. Salamat eh. Sir, yabot. Ako ni pa, si Yanin. Ikaw din na yan. Yabli ko yun. Akong uyab ba, si Tuling? Mayong adlaw, Kol. Inom to na. Inom? Inom. Ay, salamat, Kol, pero di mo ko mo inom. Ano ba? Sige. Ako na inom na. Dayon diri sa taas, Ling. Ling, mo pauli pa kasi niyo ron? Yan. Ay, uy, dong, gabi naman. Ugma na lang pauli, uy. Ay, dinhin na lang katog. Bitaw, Ling. Ugma na lang sa'yo sa buntag pauli. Sige, ano na ko matog? Shit! Ling! Yan, what's up ron? Si Papa ng hagis. Ha? Ingon anak, ginas Romeo, basta makainom. Ma! Manigbas na si Papa! Yan, dali. Ate, mamiya ta din eh. Ari tagis bintana ninyo. Ako na si manghod. Nahilom naman lagi. Nakatuog na tingali to siya.
Pero may rin siya manghagis kung makainom. Odong, manghagis na siya. Pero inikabuntag, dili na siya mahibaw siyang gibuhat. Unsa? Yan nak. Mubalik na tas bahay day. Kay natuog na tong imong amahan oy. Ihatod na mo te. Kay kadlaw naman sad. Mupaulit lang sa kusamo. Pila na meron ka adlaw nga kung makakita ni Yin. Ugma. Doa ko sa ila. Si Yin. Nanawag. Hello, Yen. Tuling. Naunsa mo ka? Nilaklay ka. Patay na si Mama. Unsa? Nga naman. Nagsige magpapakagis si Papa. Hindi na bugat si Mama. Kinuo ko. Unsay plano ni mo ron nga nalubong naman sa mama ni mo? Manarbaho ko, Ling. Pero may kasuporta pa ko sa akong mga manghod. Ay, kabalakayin. Abangan tika kung unsa may panginhanglan sa imong manghod. Muhatag ko para gato sa imong manghod. Salamat, Ling. Yan. Dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Nya, may trabaho ka o may trabaho sa ko. Mag-ipon na lang ta. O niya nga akong manghod. At huwag ba siya suportahan? Sige, pangitag atong kapuyan kay mag-live-in na lang ta. Day, di ba na makatuig sa atong panag-ipon? Wa pa mo kita makanak? Lagi dong, uy. Wapam kita hatagig anak sa Ginoo. Mayong tag makaanak ng taday. Ay, gusto na kay kong makakita sa kong liwat. Dugay lagi ka, day. Dugay minanira, uy. Kidaghang na malit. Mawa. Kao na. Busog ko. O nalang ko katog ni mo, ha? Lahi na maglihok sa inyin. Panidaan ko ni Bayana. Mayo kinaligo pa siya. Nanahon ako ng iyong cellphone, be. Unsa di? Nganong niya may lain nga SIM card? Itaod ko ni, be. Di ay si ka-text nga Algie na pangan. Babe, I miss you. Dong, ikaw na rin andam sa lamisa kay mga na ta. Kinsa ning Algie nga mong ka-text? Itaod ako ang extra na mong sempak. Ug akong nabasa ang inyong mga text ni Algie. Kinsa ni Algie? Wala ko'y mahimo. Kaya mo naman ko nasakpan. Akong uyab si Algen. Tay, anong imo mong nagibuhat ako? Sabay ako pagkuwang ni mo. Ling pasaylo ako. Natinta lang ko. Sakit kini mong gibuhat ako, Yin. Sakit kini. Husband ko, sorry. Wanin ako tuyo ang mahigugma ko slain. O kinakasaman ko ni mo. Ako na mismo ang mutapos sa to relasyon. Unsay ibot ni mo ipasabot? Ako nang makigbuwag ni mo. Kaysa tinuod lang tuling sa akong gibuhat. Wala ko'y nawa nga ikatubang ni mo. Mong ako na mismo mo biya din sa tong gipuyan. Huwag itingali ko yung swerte sa mga babae. Kay kutob sa babae nga akong mahalon. Magbinuang mo na ako. O kung kinsam ganitong makik-friend ako, mauni ang akong number. 0945-506-60. O sa katapusan, akong gusto kong magpasalamat sa mga tao nga nitabang nako diha sa Cebu pa ko. Si Manang Leone Argente, si Manoy Alan Argente. Nilang kutob, akang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ang napadal sayang kaki karon, mao kini sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo, nagdas sa nga Jessica. Hayop ka! Utsa ba? Gusto na! Gusto na, ha? Humanti ka masakpi na sa lain ng pagpakasa? Kuha palang unta ka mga bilis akong laptop. Kung kay baw palang unta ka mo set of boundaries. Huwag na kaya ang makita ron. Hayop ka! Hayop ka! Wa na kay kaon-kaon.
Dili na makaayo ni mo, uy, day, Cheska. Ilabi na gid kay mabdus ka. Day, please. Please ko contact ni Carlo. Wala na siya mo ulit din eh. Maglima na ka adlaw. Cheska, unsa ba? Mahimo bag imo na sang kaugalingon imong naon-naon? Kalimtitos, Carlo. Pero naa na may anak. Ug naa na sabi umaabot nga anak. Mas maayo kung ato nimo i-focus imong atensyon sa bata ug kalimti siya. Dili. Ang ako cellphone. Ako siya pangitaon. Cheska. Dugo ka. I am sorry, pero nakuhaan ka. Dili. Jessica, sorry. Sorry karon pa ko mapakita nimo. Ayop ka. Ayop ka. Jessica. Ang tungod di mo nawa ang akong anak. Huwag kay pagkisi mong anak. Huwag kay ayaw nga pagkatao. Huwag kay pos. Jessica. Ano napagkita na ako? Sugod ka rin at lawag kawaston ka na. Undangon ko na akong pagpakabuang ni Sud sa pila ka tuig. Paglipay og maayo, kay di na ako magkinahanglan pa ni mo. Jessica. Dawat na ako nga basin. Huwag ilaki nga. Mutarong pa na ako. Ayaw pagsulti, anak, day. Gibiyaan man gani ko mismo sa kaugalingon akong amahan sa gamay pa ko. Unya katong amahan sa una na kong anak. Nya karon. Si Carlo na sad. Asa ko napitan ang kuwang. Dili ba na ko worth it to stay with? Day, Chess. Sugod karon day. Di na ako magpataka o pasud og lalaki sa akong kinabuhi. Saan ako? Never again. Cheska. Ayaw pagsikig pundo din is kwarto, uy. Manglaag taon niya. Kamu lang, uy. Dili, pwede. Kamu lang lagi, kaya way makabantay sa mga bata. Naalik na. Nanugo na kung daan sa imong igagaw. Unsa? Ay, kiblakat eh. Ako rin bahala sa mga bata. May tuon nga, magliw-lingaw sa kaoy kisa sigag pundo ni sa ato. Mo ng baso, oh. Kana! Gusto ko makakitag balik sa Cheska kani adto nga wa pay mga lalaki sa iyang kinabuhi. Day. Tara, sayaw ta. Li! Paway sa taway. Ako'y nagsayaw. Sige, sige. Lingaw, no? Uy, hala. Si Drew. Hi guys! Sorry kayo, nanalit ko. Drew! Mayo ka nakaapas gyud ka. Lagi? Ila-ila di ba sa conference si Cheska? Chess, si Andrew. Hi. Hi, nice to meet you. Guwapa kay ka. Pwede ba na ako makuha yung number? Ha? Sige na, okay raman ka makig-friends na mo. Okay, sige. Hoy, unsa di nga number imong gihatag ni Andrew? Dili mo kuno ka makontak. Da, sayop na number akong gihatag, uy. Ha? Nga naman? Para sa unsa pa man. Mag-ila-ila. Human mag-exchange of numbers. Unya manguyab. Unya kung makuha ng gusto, mubiya mangita og lain. Ay na lang. Nakakita na kay kuan ng mga salidaha. Day, lahi siya. Ug usa may nakalahi ni Andrew. Buotan siya nga pagkatao. Kung makailan lang kaniya, lahi kay siya sa imong gituhuan. Pues, why chance? Naa. Kaya ako sing gihatagan sa imong tinuod nga number. Unsa? Chay tuyo ni mo. Amin ako, di ko ni mo tubagon. Inihap akong oras ha. Pwede ba musulti na ako ng say tuyo ni mo? Pwede ba kang ma-date? Please? Unsa? Please, Cheska. Gusto kong maila-ila tagal mayo. Simbahan? Oo, mas maayo nga ani din ni Ona. Para nabay blessings ni Lord ba ang atong unyang relasyon. Unsa? Joke. Bitaw sis, kay baw ko sa imong past. Kay baw ko kung unsa kasagit imong nagiyan. Abi nimo, same biya ta. Mao tingaling na-attract ko nimo kay same tag kaagi. Oh. Gibiyaan sad ko sa akong amahan. 13 years old ko sa dihang gibiyaan mi sa akong papa tungod sa laing babae. Oh, sa?
ug sama nimo. Gibinuangan sad ko sa akong last nga gikarelasyon. Drew, Kung imo lang kong hatagan og chance, Chiska, isaad ako nimo. Dili lang ikaw nga kumalon. Kundi apil ng mga tao nga mahal og pinangga nimo. Dali na, Tito Drew. Daw, mag-basket na sa gawas. Oh, sige, sige. Daw. Kunya, imong mangod may picture na to. Tara, tara. Let's go. Na-close na gini ang mga bata, no? Maulagi. Unya, unsa man. Wa pagyapon kay planong sugton siya? Tinood ka? Gisugot ako nimo. Oh, Drew. Thank you, Chiska. Salamat gid kayo. Ug isaad na ko nimo. Sugod karon. Ako na ang moprotekta ninyo. Mahal ti ka ug ang imong mga anak. Mahal kayo. mahal sa kay tika, Drew. Og salamat sa imong pagpangga na ako. Ingon man sa mga bata. Nag-unsa ka din ha? Ni ako kay kuhaon ko ang bata. Unsa? Nayabag ka? Nakig-ipon na kaglaing lalaki din sa ato. Busa kuhaon ko ang bata. Wa kay labot bisag kinsa pay papuy-on ako sa kumbay tungod kay ako ni. Usa pa, di pa ta minyo. Og tingali nalimot ka. Mas dako kog katungod sa mga bata kay sukad lang ni pahawa ka, wa na sa kamusuporta niya. Busa pahawa din kung dili kag gustong ipablatter ti ka. Diyos ka. Will you marry me? Andrew. Di na ko gusto nga mailog ka pa sa lain, Chiska. Ikaw na ang babae nga gusto na ko ikauban hangtod sa hangtod. Drew. Please, marry me. Yes, Andrew. Yes, I will marry you. Abi na ko guwa nagilalaki nga mutarong nako. Pero sakto gid ang panultihon. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Auto mag-sinners no, ato ang handumanan sa usa ka awit part 8 o manghinaot ko mag-sinners nga nalingaw sad mo no ug naay nakuha nga pagtulunan sa ato ang mga gina-upload nga handumanan sa usa ka awit. O katong last nato nga gi-upload mga ka-sinners no, katong palimay drama na ilangan jud upload atong ka-sinners kay kaduha jud nako gibalik-balik no kay copyright jud siya. Nga nana ko na-edit nga palimay drama at humana siya 1 hour. Pag ang kulang ato pang intro vlog na lang no, mo sundin. Paminaw na po ninyo mga listeners no. Ito ang sunod atong upload nga palimay drama. Nakahuman ako edit nga 1 hour. At ang atangi lang yung mga listeners ato ang palimay drama compilation part 119. Ang ato ako ano po to himuan o vlog no para ma-upload na po dayon nato. Unya magpasalamat ko katong tanan ga comment sa ako ang tanan ga comment no. Salamat jud kay sa inyo diha sa inyong kanunay nga paminaw. Salamat jud kay sa inyo sa pag-comment nga isa jud atong basihan sa atong mga pag-intro vlog no. Ug akong i-shout out no tanan ga comment sa kuha sa atong handumanan. Shout out no si Paul J. Manito. Si Ma'am Balbina Tapales, shout out diha. Si Jelsam 99, shout out mo dia sa Hong Kong. O si James Panula, dia sa Montreal, Canada. Si George Plistico, dia sa Bohol, shout out mo dia. Si Oscar Abaydog, dia sa Cebu, Karkar, shout out dia. O si Laila Sidad, shout out dia. Ug mao na to mga listeners no. Tanan ga comment sa to atong gi-shout out karon. Basta mga listeners, at atangi lang ato ang palimay drama compilation part 119. O gusto mo na listeners, daghan jud salamat sa inyo.